Maayong gabi sa tanan. Live na to karon. Ini nga basa. Karon ang adlaw Domingo sa kalendar Gregorian calendar. Ug mao karon ang atong panahon para makahatag o bugang, pamatud o pagpanabot sa kamatuoran na ngayon nato nga may bawat. So mga kaigsunan, nini nga adlaw Domingo sa Gregorian. Domingo. So kinisya karon mao kani ato ang panahon nga ato iladlad na pod pagbalik ang kamatuoran kay tayo na karon nga makahatag karon og pamatuod sa tanan nga mga gusto manibati dinhi kaalam sa Dios nga kinahanglan nga atong mapatunan para sa atong pagwas. So mga kaigsunan, ay atong sugod magayo ko kataturan sa source sa wisdom ang supreme founder sa Kingdom of Peace. Wailain ko ang supreme founder ng Divine Master ko, Chinito Chiyabu, kauban sa iyang pamilya, sa nanay Sarah, si Nay Jo, si Nay Agad, si Nay Ila, si Nay Sitora, si Nay Joy. O sa mga kabanan, mga cardinals, mga bishops, o sa tanan ng mga kabanan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa Cebu, kalibutan, na katanaw ng atong live karon. May gapili ka itong tanan, may buntan diha sa atong igsoon sa Maryland, USA, si Colonel Abrucio Rizali. Mayong adlaw diha kanimo Cardinal. O sa atong kabanang bishop dito sa Semarara Antique, si Bishop Arturo Flores Maba. May gabi diha kanimo bishop. O kinaulimtan ang kauban dito sa New Zealand, si Brother Samuel Rodriguez. So, mao nga pasalamaton kitang tanan, nabinagyan kami nga nag-ambit ang kaalam para may pagpapahibalo sa mga nangita o dugang pangkamatuoran. Kaya ang kamatuoran, mao may makahatag kanato og kagawasan mga igsoon. So karon mga igsoon, tuguti ako sa pagpaumbit kaninyo. Ini usa ka topic nga akong ihatag ninyo. Ini siya may tungod kini sa lawas o iglesia nga tinuod nga iya kan Kristo. So mao kani akong tema karon. Ang tinuod nga lawas o iglesia ni Kristo. So medyo pala akong tingin may ison, pero nikamutan nga inyong maklaro, madundan padayo, unsay tubukan ini, unsay matuoran nga nagpaluyo ni atong topic karon. May tungod sa ang tinuod nga lawas o iglesia ni Kristo. So dili na tayo kalis do kaigsuonan nga daghang mga sekta, grupo, kongregasyon sa Christianity nga nagato sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Mao nga matuwa nga kami sila tanan, kita tanan nga mga nagato ni Jesus Kristo, kita mga kauban sa pagtuo. Pero nagkalinlain lamang nga itong mga doktrina o nalagda nga itong pinatuman apan kana kasagaran naa sa wala ang kasulatan. Kaya wala ako nagtukod o sekta o grupo nga wala gabase sa Biblia. Gani ang ilang mga ngalan, ginatutlo, pinaagi man sa mga unsay nabasa, gikan sa wala ang kasulatan.
Pero di na ito ibalis mo kay John ang kaning pagtawag sa tinuod nga lawas o iglesia ni Cristo adunay dako kayong sulubayon tukiunon aron mupanudwa ang kamatuoran. Mao man gani nga kinahanglan nato nga sabton ang mga sukod sa sulatan tungod kay pinaagi niya na magkaplagan nato ang kamatuoran pinasikad sa tinuod nga sukod sa Dios. Ayan nato na siya topikon may igsoon ato sa basahon ang naisulat sa Lucas. Kaya kani akong preaching karon ng igsoonan kani siya mao ang paghatag kaniyo sa pagpetisyon sa pagnadlad aron panudwa ang tinuod nga iglesia ni Cristo. Tinuod man nga adunay sekta karon nga gitawag iglesia ni Cristo, pero niini karon nga pagtuwa, ini gabion maigsoon atong ipalubwa ang tinuod nga sukod. Niya ng lawas ni Cristo kung asa kayo ang tinuod, pinaagi sa sukod nga atong ipanayag. So kung atong tukion maigsoon kung sa importante kining pagpangita sa katuigan o kini sa kinahanglan bagyo nga atong istoryahon ang kapanahunan kana sa migsoon may labot og dako kayo nga kinahanglan nga atong tukion. Nga naman matod ni sa Lucas 4 versikulo 16 giingon dinhi sa human nga ipagbasa si Jesus sa mga basahon ni Isaias gisulti dinhi sa pagpahibalo sa tuig sa kahimuot sa Ginoo. So mga dunay tuig nga kahimutan sa Ginoo. So base ka na sa sulat sa Lucas 4 versikulo 19. So ini nga adlaw ako ng igsoon ini kagabion. Buti ako sa pagbulang sa inyong mga una-una, sa inyong mga dalunggan, sa inyong mga mata aron nga inyong masabtan, masaksihan kung unsa gayon ang tinuod nga pundok ni Kristo sumala sa sukod sa kapanahunan. Kay dili man pwede nga ato lang basahon diya sa balaan kasulatan o putloon ang ngalan dayon atong iparehistro sa Security Exchange Commission o muangkol na nga kita na ang tinuod. Dili ingana igsoon kay kung ingana pakasayon na magdumba ka lang ta ug basa sa Biblia pangitaon ang ngalan dayon ato dayon ipanghambog nga mao ni kadaog ng ngalan sama ng iglesia ni Cristo. Tinuod man nga mabasa sa balaan kasulatan ang iglesia ni Cristo. So tungod ba ana kay na-rehistro nila ang iglesia ni Cristo bot pasabot nga sila nang tinuod nga iglesia ni Cristo. Tungod kay sila nakauna ang parehistro, sila na ba ang tinuod nga katawhan sa Dios? Kung mao na atong sosial maigsoon, nga di na ito magpadala ng mga preacher sa kalibutan. Di na ito magpadala o mga sinugo o di na ito magpadala o mga magsangyaw, mga matuod. Tungod kay ang pagbasa lamang, ang pagputlo sa ngalan, mao na may kadaugan. Kung nga na mga igsoon, na di na takahan magsangyaw. Di na takinahanglan pa nga manikamot o translate ng Biblia sa laing pinulungan. Ikan sa Aramaic, ikan sa Hebrew, i-translate sa Latin, to English, to Tagalog, to Bisaya. Di na kinahanglan kung nanad lang ang pangitaon nga maoy kadaugan. Di ba? O pinamanikamot o interpret, translate, basa ta dictionary, basa tao ka ng laing pinulungan, from English to Bisayan, aron masabtan kung unsa ang nakasulat. So nga na igsoon, no? Mao na nakita niyo karon sa akong pag-live, dahil sa mga kaubanan din ha. Mga dating kaubanan natin sa Seventh-day Adventist, maayong gabi kaninyo. Oh, mao na nga kanisa dugang ni alang kaninyo. Kani ang kingdom of priest nga tukod ni igsoon, Exodus 16:6. Mao kani karon magbutyan sa kamatuoran nga walay lipod-lipod. Dili kami mo dapig o dili kami mo tamay, dili kami mo daot sa sikta kung dili ang nang ipanayag ang kamatuoran. Kaya kini kingdom of priest nga igsoon, mao ni siya ang gipangulong sa Dios dito pa sa panahon sa Sinai sa panahon ni Moises. Usa kani kang gobyerno sa Dios nga nitindog sa panahon labi na gyud kay David. So inyo nga may bawang niya sa diskusyon nato ug
inyong maglandungan ngano ug unsa gayud ang tinuod nga Iglesia ni Kristo. So karon kay sura. Ingon sa ni anak kita karon sa ikatulong ka adlaw sa Dios. Mao man gani nga dunay mga takda sa mga nagunang mga magsangyaw sa dagkong mga simbahan nga ang Kristo mogawa sa year 2000. Nga si Jesus Kristo mapakita sa panganod nining tuiga. O ginapas na ang 2012 doon mahitabo. Pagkaman sa 2012 wa ginatuman nimo gapos lang 2014. O kay wala man natuman dunay usa ka bishop nga nagdeklara si Salvador nga Jesus will not be coming back by the looks of it. So di daw balik Jesus pinagi sa pananaw nga makita sa mata na luwag mulusot sa panganod. Kay matod pa itong niya nga katulad ng storya ni Jesus nga balik siya nahubog na si Jesus. Kaya nag-ilong ko si Jesus ato na itong lunay kasal. So pagkagamay sa panabot kung ato na tuan mo igsoon. Mao nga wa man matuman ang ilang giingon mo balik siya sa year 2000 tamang 2014 mao nga atong mabatuan karon kung unsa gayud ang kamatuoran niya ng tanan. Mo na dunay mabasa ayon sa Ecclesiastes City 24 unsay gisulti diya mo igsoon. Mao na nga dili pwede nga pinaagi lamang sa atong mata makuha ang kamatuoran diha sa balang kasulatan. Kinahanglan nga kana siya pinaagi gayud og lalong nga panahon. Ato nang basahon ng igsoon. Itong basahon sa Ecclesiastes. CP 24. Mao kaniya nakasulat. Kadto nga mao, halayo kaayo og halalong gayo. Kinsa man ang makatugkad diini. So kadto daw igsoon atong balikon, kadto daw nga mao. Kadtong nga mao halayo kaayo og halalom. So layo kaayo og halalom gayud kinsa man ang makatugkad diini. So diya pa lang igsoon atong masabot nga kinahanglan gayud nga tugkaron ang kamatuoran. Mao man gani nga ato yung tagabod nga husay diha sa pulong ni Kristo. Mabasa nato diha sa 1:16-25 nga mato pa ni Kristo, ako nagasulti kaninyo sa sambingay. Apan moabot ra ang panahon nga ako nagasulti kaninyo sa yano gayon nga masabot. Ato daw basahon igsoon sa 1:16-25. Mao kani ang nagasulat. Ining mga butanga gisulti kaninyo pinaagi nga sambingay. Apan moabot ra takna na ako dili na magasulti kaninyo pinaagi og mga sambingay kundi magasulti ako kaninyo sa yano gayon may tungod sa amahan. So mao nga yano gayon di na pinaagi sambingay ang pagbuhat ni Kristo. Kaya kadto nagsulti sa pinaagi pagsambingay. Ngira sama sa pukor, ang ngira sa langit sa amahan, sama sa liso mustasa, sama sa bahandi nga talubong sa uma, no? Mo na giingon dia sa Juan 16:25. Mao nga ako ni gihatag ng igsoon ang tagaan kamo og katinawan o hulagway kung saan nato pagpasabot kini naisulat sa balaan kasulatan. Nga dili pwede nga batara ang atong pabasahon. Kay mato dito sa Ecclesiastes 24 kinahanglan natong halayo halalong gayon tugkaron. Kinsa pod ang matugkad dinhi, no? O matod pa po sa Lucas 4:19, ipahimutang sa Diyos ang pagbutyag sa katuigan. Mao na kinahanglan ang tuig sa pagpamatuod gayon mga igsoon. Nga naman, usa ka na ka-importanteng butang ay kung inyong subayon ang balang kasulatan, bisan pa sa panahon sa luno pinuwi, wa gyud besdot ang Ginoo og tuig din. Ang gisulti lamang bulan o pitsa o adlaw. No? No din na. Mula nga diya nabasa niya nga Ginoo ni sulti diya nga nining tuiga nagluno. Kundi bulan raw pitsa. Diha sa panahon sa pagbuwa sa Ehipto, wa pod gasulti og tuig, tulos ang tuiga sa lumigwa. Diya kun sa ilahang panahon na dito sa Sinai, niadto sila dito sa Seban, wa pod gasulti og tuig. Mao na nga importante kayo nga maibawan ang tuig
kay kana siya mao iti mailhan sa tinuod nga sinugo sa Dios. Kay kani sinugo sa Dios kani preacher nga sugoon kani iya Kristo nga sugoon niya mo mabutihan anang wala mabutihan sa balang kasulatan. Muna gimo ni Pablo sa unang Korinto 3:9 nga among pagpamatuod ug among paghimo propesiya dili paghimpit. Apan kung ang himpit moabot na, ang dili himpit igahikling na lang kunya. So kay wala man isbuti ang tuig sa Biblia, kay kuronan pizza bulan nandunay moabot nga sugo nga mooy mo padayag yan ang kulang. Kasi kulang tuig. Mao na nga gikahimutan sa Dios ang pagputihan sa katuigan. So Juan 16:25 matod ni Jesus nagasulti kayo sa bingay apan maabot mo niya ang panahon nga ako magasulti sayan gayon may tungod sa Ama. Mao nga si Jesus ang nagsulti sa bingay pagbuhat niya karon sa kalibutan siya gapon ang mag-uhuban. Una kamo pa nang ubad-ubad mo diha kung mga founder ubad-ubad man ang pito ka timbre buot pasabot Kristo no. Okay kada masipan nga ubad ang pito ka timbre sa peraya nang lumba ato sa kalibutan kung kinsa tinuod nga Kristo. Nga nakakasimpol ng isa. Sa karon atong topic, mao man ning tinuod nga lawas o iglesia ni Kristo. Mao nga ato kani tagaan og panabot. Kaya naman, durang bulitan na sa unang grupo nga dito kami nagikan, mas 2024, no? Mahudlo ka man gadala sa tulong ng iglesia ni Kristo sa Abril 11. Sa kataka ika sa 1982, July 27. Apan kay wala pa matuman ato karon buhi man gyapon iglesia ni Kristo kung sa tinuod ay nga kamatuoran ini. Karon kung magisgutas sa kamatuoran ini sayon na atong ibutya karon sa kalibutan pinaagi sa tinuod nga sukod ang pagwa sa tinuod nga iglesia ni Kristo. Atong ipasabot kanila ang kanang iglesia nga nigawas karon, ang iglesia ni Kristo, ang nadala sa maong titulo ni Felix Manalo, na dili pagtamay, atong tagaan ang husay. Kung sila ba din ang makaigo sa sulti ni sa Kristo o giwitnisan sa balang kasulatan, pinaagi sa kapanahunan o katuigan nga gikahimutan sa Dios ang pagkahibalunan. So karon mga igsoon, year 2000 kita. So kanang year 2000 ano nagsugot na year 2000 maigsoon tungod niya ng gisulti diya sa balaan kasulatan sa panahon ni Hesus Kristo. Sa panahon ni Hesus Kristo aduna sa ipangulo. Matod pa niya nga kini sa Juan 2:19 ngadto sa 21 unsa may kasulat na maigsoon. Dinhi kapita mao kini ang gilumbaan sa mga sikta nga nagkanalain karon sa kalibutan nga natuo ni Jesus. Sila nag-claim nga sila katong tinuod nga iglesia ni Kristo. Pero ayan nato ni basahon ato sang sakton kung asa nato mabasa kanang iglesia ug unsa koy pagsabot nato ana. Atong ihatag ang unang bersikulo nga mabasa nato sa Efeso 5:23. Kung basahon. Kaya aron masabta nato kung unsay hulagway anang iglesia. Kung unsay kalabutan ni ana niini mga nanggawas nga pundo karon sa kalibutan. Aniya ang mabasa sa Efeso 5:23. O kung sugod ta sa 22 tama sa 23. Kamong mga asawa, kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong masig kabana. Ingon nga sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa. May usab na si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. So kaning iglesia mao kani ang lawas. Atong usbon mo igsoon sa 23. Kaya ang bana mao ang ulo sa asawa. May usab nga si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. So ang iglesia mao ang lawas. O ang ulo si Kristo. Mao kini ang ulo. So nini nga punto may igsoon atong nasayran o nasabtan pinagi sa mga kasulatan nga kanila iglesia lawas.
o kaning lawas ang ulo mao si Kristo. But pasabot kaning lawas templo man kaning lawas sumala sa unang Korinto 3:16 ang lawas templo man sa Dios. So atong basahon dinhi nga si Kristo Hesus naghulagway pod sa templo nga iyang lawas. Atong basahon igsoon sa nakasulat dinhi sa Juan. Sumala sa Juan 2:19 atong basahon. Sa walay paglipod-lipod. Og si Jesus mitubag kanila, guba ninyo kining templo, og patindrogon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Og ang mga Hudyo na nagpanubag, kining temploha gitukod sulod sa kapatan kunong katuig, og imong patindrogon kini sulod sa tulo ka adlaw. Apan ang templo ngayon gipasabot, mao ang iyang kaugalingong lawas. So ang templo na ipasabot ni Kristo ngayon patindrogon sulod sa tulo ka adlaw, mao ang iyang lawas. So nini ka punto na igsoon, ladungan na ito at pagpanabot. Nga kaning lawas dahil, nga iglesia, kundi si Kristo mo ang ulo, templo kini. Nga kaning na templo, matod pa sa 1:19, kani siya na templo, mao man ang iyang lawas. Mao man gani nga matod pas mga Hudyo, patindrogon mo sulod sa tulong adlaw, nga gitupod nga ginisulod sa kapatalupunong o 46 mga igsoon. No, kapatalupunong katuig ang pagtupod ni ining templuha. Unya pabarog ko rin mo sulod sa tulong adlaw. Yan ang puntuha dito na himo ang mga Hudyo nga di na gyud mutuo ni Jesus. Sulti pa sa nako tinapay naog ika sa langit o apos nakita si Jesus na sa langit. Samot tagid nga pagsulti ni Jesus nga buka ang templo o pabarog sulod kadlaw, samot tagid nga di mutuo ang mga Hudyo. Ang uban nga susunod ni Jesus nga discourage nga bugnaw na. Imposible kayo ang templo pabarog sulod sa tulong kadlaw nga gitukod na nining 46 ka tuig o kapatan ng katuig mo na nga daghang ni bulag kay Jesus na nabugnaw silang pagtuo. Sa 5,000 na yung ipakaw na mo, pila lang nabilin ka dito. Gawas siya ang matinunan. Nga naman, kaya kasulti sa butang nga dilit katuhuan. Apan matod pa rin sa sulat ni Juan, ang templo ngayon pasabot, mo ang iyang lawas. O kanang lawas, mo ang iglesia. O kanang iglesia, ang ulo, mo si Kristo. So kung mga igsoon, kaya di aman kita sa katulog ka adlaw, atong balikan ang tagna nga. No? Atong basahon ang kasulatan ngayon sulat dinha sa Hosias. Kaya mo man kini ang gibasihan ni Kristo sa pagsulti alang sulod sa tulo ka adlaw. Unsa man ang nasulat ni Hosias 6:2 nga doon na kalabutan sa sulti ni Jesus. Ato kanang basahon sa Hosias. Ug atong sabton kung unsa ang may sulat niya na o ang kahulugan muna ba'y kalabutan sa tagna o sa sulti ni Jesus. So siya 6:2 mga kaigsuonan atong basahon. Sa tapos ang duha ka adlaw, ipahuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw, pagabanhawon kita niya o kita magapuyo sa iyang atubangan. Unsa daw so tapos sa duha ka adlaw, ipahuli niya ang atong kinabuhi. So tapos sa duha ka adlaw, manon sa duha ka adlaw, ipahuli ang atong kinabuhi. Dunay sukod ang tagna maison. Mo lagi nga hindi ta mo og sukod. Ay nang pagbalay sa kalibutan, mas sukod mo. Ay mo pagbalay na sinukod. Ay mo pagsuot o sila na sinukod. Kung mo to sukod. Kung mo to mo kalawasan, to tag sukod. Kaya ang tagna, sige nyo din natapos sa duha ka adlaw, ipahuli niya ang atong kinabuhi. Atong sabton maison nga kaning tagna sa Hosias.
wala ni nagapunting kanato karong mga adlaw. Dili kita ang gitumbok ni Hosias niya ang giingon niyang duha ka adlaw. Kay kaning kasulatan gisulat kini alang sa mga Israelitas. Ang mga propeta gipakuha sa Ginoo didto sa Israel aron katong mga Israelitas nga nibulag na sa Dios nga nag-ampo ng Dios mabalik sa Ginoo pinaagi sa mga propeta nga iyang ipadala. Mao nga ang kasulatan dinhi sa balang kasulatan didto kay naka-focus sa mga Israelitas. Padala ang propeta aron makahinuklog sila aron mobalik sila sa Ginoo. Mao kana ang tumong niining mga Igsoon. Apan tungod kay naisulat man sa Juan 2 kay sulti man ang tulo ka adlaw mao nga nahilambigit kay Hosias 6:2 mga Igsoon. No? Nahilambigit kini siya tungod kay istorya man ang Juan 2:21 ug tulo ka adlaw ug kani kung Hosias 6:2 tapos sa duha ka adlaw ipahilang kinabuhi ug sa ikatulo ka adlaw kita magapuyo sa iya atubangan. So mao nga duna sa revision. So kaning istorya sa Juan 2 ni Kristo gabase sa Juan 6:2 mga kaigsuonan. So kani siya dili pa kay nasabot sa uban nga bago pang minaw pero sa kadaghanan nga nagbalon ini sayon ang pagsabot niya. No? Mao nga tagaan nato og bili. So kung atong sabto na kaning duha ka adlaw kay sa tawo nang dili kita makatuo may igsuonan kay kanang sa adlaw sa tawo doon na 24 oras. Mo na nga dali na kay mahuman ang duha ka adlaw. Dali na pud mahuman ang tulo ka adlaw. So karon kay nahimo man ang panagda o kita karon mao naman ang gibalhinan sa kaluwasan. Mala pa ni Pablo nga ang kaluwasan ay abot na sa hintil. Naiabot na kanato karon nga dili ta Israel. Mao nga atong kompyutor ang mga adlaw na duha ka adlaw pinasikat sa formula o equivalent sa Ginoo. Asa man ang equivalent ato basahon? Ito sa 2 Pedro 3:8. Unsa may gisulti dinha? Sa 2 Pedro 3:8, mao ni kadaugan atong mga dili Israelitas. Mao ni kadaugan nato na makaklaim kita sa espiritual nga bahin. So basahon sa 2 Pedro 3:8 mao kini ang nasulat. Apan mga hinigugma ayaw kamo pagpakabuta nining usa ka buta nga tinuod nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig, ug usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. So ang one day of God is equivalent to 1,000 years natong mga tao. So kada nga punto nga kaigsuonan dili nato masabot nga duna di ay formula ang Ginoo sa pagtukik sa iyang mga kapanahunan o kabligan. So kani gisulti ni Kristo nga tulo ka adlaw dinhi ta mobase sa one day is 1,000 years. So kani duha ka adlaw ni Hosias tapos sa duha ka adlaw mobase nga pun tawo 1,000 years. Mao nga karon kay 2023-24 na ta sa kalendaryo ni Julio, mao nga nilapas na ta sa 2,000 years. Nang mana ang duha ka adlaw sa Ginoo nga gitanda ni Hosias. Tapos sa duha ka adlaw igay pahiuli niya atong kinabuhi. Nagisgot man ang Hosias 6:2 og kinabuhi. Matod pa niya. Tapos sa duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi. So karon sa unsa nga paagi man ang igsoon, kagahisgot pa sa ipahiuli ang kinabuhi. Bot pasabot dunay kinabuhi sa kaniadto nga nahanaw na ipahiuli. So mo na klaro ug punto nga gusto ipasabot niya kay Hosias. Nagasulti siya tapos sa duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi. So sa napagi mo igsoon nga dunay kinabuhi sa kaniadto nga nawala o ipabalik ko sa Ginoo humang sa duha ka adlaw. Atong subayon kasaysayan sa mga Israelitas nga igsoon. Dunay kasaysayan sa balaan kasulatan din nagahisgot na kani mga Israelitas gipanaw sa Ginoo aron mabuhi pag-usap. So dito ta mobase aron makasabot ta nining tagda ni Hosias nga ipahiuli ang kinabuhi tapos sa duha ka adlaw. No? Dito ta mobase mga kaigsuonan.
kung giunsa kana pagsulat dinhi sa balaan kasulatan. Ato ta mabasa sa sulat ni Ezekiel sa 37 gikan sa 9 hangtod sa 12. Dili ato basahon ang kasaysayan sa mga Israelitas o mga Hudyo sa ilang kinabuhi sa kaniadto, diin niagi sila sa pagkamatay o gibuhi sila pagbalik sa Ginoo. So mo lagi nga Biblia sulatan kinahanglan nga karon halalo halayo kayo. O dinhi ato pasabot ng Igsoon, ato basahon sa Ezekiel 37:9. Unya siya miingon kanako, panagna ngadto sa hangin, panagna anak sa tao, o umingon ka sa hangin, mao kini ang giingon sa Ginoong Jehovah o Kristo. Umari ka gikan sa upat ka hulungawan sa hangin, o gininhawa, umari ka, o guminhawa niining mga pinatay, aron sila mga buhi. Jis, busa ako nanagna, ingon sa iyang gisubo kanako, og ang gininhawa misulod kanila, ug sila nga nabuhi og nanindog sa ilang mga tiil, usa ka dako uyamot nga panon sa kasundaluhan. 11. Unya siya mingon kanako, anak sa tao, kining mga bukog mao ang tibuok nga balay sa Israel. Aniya karon sila na nagingon, ang among mga bukog nangauga o ang among paglaom nga wagtang kami gipamutol nga binulag sa among mga bahin. Unsa gisulti migsoon sa 11 atong balikan, ug siya mingon kanako, anak sa tao, kining mga bukog mao ang tibuok balay sa Israel. Sa kaniadto, ang kining balay sa Israel ay mga Israelitas nahimo silang bukog at ubangan sa Dios. No? Tibuok nga balay sa Israel nahimo silang bukog at ubangan sa Dios, og sila nangauga. Ato sa 12. Busa panagna o umingon ka kanila, mao kay ang gingon sa Ginoong Jehovah o Kristo. Aniya karon wa akong katawhan, ablihan ko ang inyong mga lubnganan ug pasakon ko kamo gikan sa inyong mga lubnganan ug dadto kamo ngadto sa yuta sa Israel. So gikan sa ilang lubnganan mga igsoon, pasakon sila ngadto sa yuta sa Israel. Diha pa sila katawag nga binanhaw o buhi at tubangan sa Dios mo eksena. Unsa may senaryo aning istorya na dinis kasulatan ng Igsoon. Ngano gisgutan man kani nga sila nahimong bukog. Tungod kay atong subayon ng kasaysayan mga Igsoonan, kani mga Israelitas nahimo kini sila mga binihag sa panahon ni Nabucodonosor dito sa Babylonia. Mao na nga dito sa 606 to 604 dito napita nahimo silang nabinihag o gidala sila dito sa Babylonia. Mao nga nahimo sila dito mga binihag. Tungod kay binihag sila, dili na sila makasimba sa Ginoo. Kay dito sa Babylonia nagama man si Nabucodonosor o Diyos-Diyusan na ilang pagkasimbahan. Giguba na po ng ilahang templo dito sa Jerusalem. Nahimo na din sila dito ng ordinaryong mga tao nga binulag sa ilang mga bahay. Mao na nga sa ubangan sa Ginoo gitawag sila og bukog nga nangauga o anaa sa lubnganan. No? Kaya kung atong balikan at Isaiah may Igsoonan, dili na kay Babylonia sila na nahimong mga binihag kundi dito panahon sa Ehipto gisulti gyapon sa Ginoo nga sila pagakaluton gikan sa lungag sa gahom. Mao nga pangisgot og gahom o kanang gitawag lubnganan una nga ang Ehipto. Paghuman niya sa Ehipto dito na po sa Babylonia. Human gisilutan ang mga Israelitas sa 390 years gikan sa pagkasala ni Solomon sa 997 negative. Niisip og 390 moto sa 607 ang katumanan, ang katapusan o pagkasunod tuig nga 606
dito lang ipalibutan ang Jerusalem ug mao kadto ang sukod sa ilang pagkabilihan ug gidala sa Babylonia ug dito dayon nahimula sila silang bahin ug gitawag sila nga bukog nga nanauga. Ug ang ilang paglaom kung abulihan sila sa Ginoo, pasakon sila, dagon sila sa yuta sa Israel. Yan ang napunto mga kaigsuonan, pag-abot nila sa yuta sa Israel, dito pa sila matawag ng mga binanhaw o nakabato na sa gininhawa sa ilang kalawasan. Kung sa matong tuiga mga kaigsuonan, kuman nga ang Babylonia nalupig sa gubat dito sa panahon sa Middle Persia sa 538. Aniini si Daniel misulod sa Babylonia ug gipatay si Belshazzar ang anak ni Nabucodonosor sa pagka 536 aduna na decree ng gama 2 years after sa pagkalumpat sa Babylonia dunay gama na decree ni King Cyrus the Great. Ngayon naman, di mo sa pwede mo gama o decree ng 538 ay dito pa siya sa Persia. Duha ka tuig pag-abot sa Babylonia, dito siya nakita na dunay mga Hudyo nga naulipod o binihan dito sa Babylonia. Natural dito sa magkama o decree. Kailangan na sa gitasan sa iyang damgo nga ang Diyos mao'y naghawig siya itong gamot aron siya mahimong sugo sa Diyos o iyang pagawsod ang mga binihan ng mga Hudyo o Israelitas. Mga gikan sa 536, ang iyang decree wala pa mahigpit ang pagpahuli sa mga Hudyo o Israelitas dito sa Jerusalem. Mao nga midagan pa og 78 ka tuig, ang katumanan niya na mao kadtong unsa 400 sa 457 BC o before Jesus Christ mga kaigsuonan. Nidagan pa og 78 ka tuig sa 457 sa panahon ni King Artaxerxes. Dito ang decree nga sa hingpit paulion ang mga Hudyo o Israelitas sa Jerusalem. Dito ang katumanan ni ang pasaka nila gikan sa lugnanan nga sila madala ra sa hingpit sa Jerusalem. So wala igsuonan nga mobase kita og sukod sa panahunan. Kaya ang mga sikta karon sa tibuok kalibutan nagatuo sa negatibo 457 unsay nahitabo diini nga tuig nito ang kalibutan o mga sikta nga nahiruli sa hingpit ang mga Hudyo sa Jerusalem niining 457 before Christ Jesus Christ era. Mao nga diana maigsoon mao kini ang sugod nga atong pagkabasihan atong pagtukyon pag-ayo aron nga atong maibawan ang katumanan niya ng Iglesia sa Diyos nga matukod. Mao nga, niining sukura sa negative 457 before Christ era, diya ang tuig ng kaigsuonan nga lugar. Nga sa kaniadto, adunay sukod ng 49 years. Nga niya na tukuron pagbalik ang templo sa Ginoo. Sumala sulat ni Daniel. Atong basahon. Sa Daniel Kapitulo 9, versikulo 24, 25. Tumasahon. Busay balong sabta sa 24. Kapitulan kasimana mo'y tagal sa ibabaw sa imong katauhan o sa imong balaang syudad sa pagtuko sa pagkuman sa kalapasan o sa pagtapos sa mga sala o sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan o sa pagpasulod sa walay katapusan pagkabataron o sa pagmatuod sa panahon o sa panagda o sa pagdiyog sa balaan sa mga balaan. Busa, ibaluyog sabda nga sa pagula sugo sa pagpahuli o sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas, mapito ka semana, kanuman ang mga kasemana, turon pag-usap uban dahil ng puta di sa sama-samog nga panahon. So adunay sukod din ang igsoon nga kapituan ka semana, adunay ko sukod nga mapito ka semana, kanuman ang ka semana. Then ang ating padayon na din ang igsoon, mag-isli sa 26, o tapos kung anong kanuman ang ka semana, Mesiyas pagkapatyon. Kung siya ulit bisan unsa, huwag laing katuwan sa laing prinsipe, wana may luba sudan. Nga bala kuyanan ang katapusan niya na may uban sa bahaw, bisan hangtod sa katapusan may gubat.
o mga pagkalumpag yung tagal na daan. Kung siya magkapamatuod sa likod ng tubod, sulod, uban sa daghan, sulod sa usap semana. So, dunay 1 week. Mga kaigsunan. Kung sumpay na na, tunga-tunga semana yung puno mo ng paghalal ng halal ng kalanon, kung si Baba sa pupos, so luktaran mo na ang pagkalumpag, ang ugisa na hangtod sa pagtibawas, sa kalas ng tagal na, kung kaligod-god, kabupo sa Baba sa lumpag. So, kanina formula mo ikson, hindi kita mabasi sa pag-reuli sa Jerusalem sa una. Atol lapitan sa makadiyot. So, kaning 70 weeks, at tunay 7 kadlaw sa mga semana. So, kani is 490 years. Kaya mato pa sa numeros, natulo sa 34, 1 day is 1 year. So, doon na po yung 1 day nga 1 year. Ang mapito ka semana, 7 and 7 is 49. Kaning 62 weeks times 7, 434 days o years na siya. And ang 1 week is equivalent to 7 years. 7 days o 7 years. Mo magikan dito sa 457 sa pagpamuli nila sa Jerusalem, kitagalan ng 49 years o kana 408 sa negatibo. Diyan mga kaigsunan, mo ang sukod na sunod ng 49 years, mapahuli ang templo ay guba ni Nabucodonosor. So mao nga atong subayon sa mga kasulatan 46 years na ang pagkatukod nili. Base sa Juan 2:19 sa 20. Pato dito nagkapatan upulong katuig na ang pagtukod niya ng Jerusalem. Pero ang sukod ay gatag sa Ginoo 49. Anong 46 na mga isor? Tungod kay dunay tulo katuig ang nakaantala nga kay sa pag-abot nila sa Jerusalem, sa pagtukod nila sugod sa templo, dunay mga tao nga nagpuyo sa suba nga maoy na paundan na nila. Ag-report sila dito sa hari. Kay kini mga tawhana, mga rebelde ug utok, tama sa saysayan nga mo sungag sa hari. O nga gipaundan kay tungod na mga tao nga nagpuyo sa suba. O tungod kay ila ang taas ang pagtukod niya sumala sa sugo sa dekret. Gipangita dahil dito sa Akmita, dito sa Babylonia, ang mga gitawag og library sa mga kasulatan. Ug dito nakita nila nga adunay decree si King Cyrus the Great nga tukuron balik ang templo. Mao na nga nabalik gayon ang pagtukod sa templo. Mga himpis 49 years, ngayon mo na lang 46 years ang himpit nga pagtukod sa templo. Muna gisulti sa mga Hudyo dito kang Hesus na kani nga templo gitukod sulod sa kapatan ng unong katuig. Unya imura tukurong sulod sa tulong adlaw. Muna may isamunan nga witness ang ulang kasulatan nga gikan sa 457 pag-ulit na gikan sa Babylonia pagtukod sa templo. Kitagaan sila ang 7 ka semana o 49 years, ang natuman 46 tungod sa 3 years na pagkaantala. Muna pang kasaysayan ng kaigsunan, kumala sa Biblia, aron masabta na ito ang dagan sa istorya. Hindi man pwede nga i-direct na ito ni karon na panahonan, kung na ito basahon ang sa kanya ito. Nagipangita man sa Diyos kadto nangagi na, sumala sa Ecclesiastes 3:15. So muna kaigsunan ng aton mga hatag ang kusay sa kompetisyon nga ngayon pag-ulit na sa 457 46 years ang pagkatukod sa templo apan doon na sukod ng 49 years mula sa 408 na uman. Muna kagsoon nga akong ipakita kaninyo pinintriga kay dinhi kita magbasi sa sukod sa kamaturan. Kung saan mga ito ang kagsoon. Tungod kay kanang pagsulti ni Josias nga tapos sa duwag adlaw, ipayoy ng atong kinabuhi, kini dunay kalabutan nato karon sa atong kapanahunan. Dili nato masabot nga sa kaniadto ang gisultian ni propeta Isaias ang mga Israelitas apan tungod sa kapanahunan nga gitagana sa Dios tungod sa sukod sa panahon
kita karon ang makaangkon o natugpahan ni ining kapanahonan. Diya na makita mo igsoon, no? Aron makita nato ining tawag o tinuod nga iglesia sa Dios. Ngano man, pag ingon ni Josias nga tapos sa duha ka adlaw, ipahuli niya ang atong kinabuhi. Buot pasabot ang kinabuhi sa kaniadto nahanaw pag-usab ug ipabalik after 2,000 years. O sa inyo nakita man igsuonan sa 457 before Jesus Christ era, dinhi sila napahuli, dinhi sila naabot sa Israel, sa yuta sa Israel, aron sila nabutog na uga, mahimo na sila na dunay gininhawa o mabanhaw pag-usap. So ang 457 BC o before Jesus Christ, mao kadto ang tuig sa paghatag sa Dios ug kinabuhi sa mga Hudyo, sa mga Israelitas nga naglabihan sa Babylonia. So karon, nagisgot man si propeta Josias nga tapos sa duha ka adlaw, ipayunin niya ang kinabuhi asa matabanukan. So karon nakita na nato ang tuig kung asa ta manukan. Kaya naman, ang 457 mao man ang tuig nga sila nabuhi pag-usap. So tapos sa duha ka adlaw, ipayunin niya ang atong kinabuhi. So gikan itong 457 adunay duha ka libo ka tuig mga kaigsuonan nga kining istoryaha mubalik ang pagkabuhi sa ilang kinabuhi human sa duha ka adlaw sa 2,000 years. Anak kadugay ang sukod sa Ginoo mga kaigsuonan. Nga naman, dili kalis nga ang Daniel nagsulti nga busay balag sabtas pagmula sugo sa pagpahuli 457 ang tumanan sa higpit. Ang prinsipe matod pa sa 25 o tapos sa 25 busay balag sabtas pagmula sugo sa pagpahuli og pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas ang prinsipe mapito ka semana. Mo ni mapito ka semana 7 times 7 49 years. Ha? Pagpahuli sa Jerusalem. Doon na may kama may sunan, doon na may kama. Doon na may kama. Kung sa'yo isulti sa kama. O kanuman ang duwa ka semana, tukuron kini pag-usap. Inyong sabton may iso. Dili sa 457 before Jesus Christ, nagtukod na din ni o templo within 49 years nga ang katumanan human sa 46 years. Pero nga naman nga isulti pa man sa Ginoo din nga kanuman ang duha ka semana tukuron kini pag-usap. Di ba? Natukod na ang inyong templo, kaya pag ingon dito, doon na pa 62 weeks, natukuron pag-usap. Pila rin ka po templo dito sa Jerusalem? Usara. Itong templo dito po sa Lubang. Usara. Di gulo Nabucodonosor, di pahihuli nila sa 457. Sumala sa Decree Cyrus. Karon tagal ang 49 years. Natukod ang templo. Kanya nga naman na doon naman may 62 weeks o 434 years na matod niya, tukuron pag-usap uban ang dalag ng utang bisan sa masasang mga panahon. Uban katubalan na nagsoon, kung ato sumpayan mo gina, gikas negative 408. Kung atong isipon nila ang 434 years, ang tubag yan ang mamigsuunan, adunay tubag, no? Kato man ang tuwa number sabi ng like sa final difference. Yes. Okay man eh, kami na ko ako minusan 6. Kani kuwan utang sa 4 2 na lang 0. Perfect sign of vector number positive. Mao na positive 2680. Gisay ni kuwa sa kasaysayan sa Biblia si Hesus Kristo. Si Jesus Christ ni kuwa ito iga pinagi sa pagbautismo kaniya ni Juan Bautista. Kay matod ba kay Juan Bautista, siya nagabautismo sa tubig, apan ang iyang sugo, adunay, kagabautismuhan niya, nga kunsaran sa Espiritu Santo, ang mga kalapati. Ug muli tibayan na siya, mao ang bautismo sa Espiritu Santo, ug kayo. Nga siya, dili tapos, bisang paghikap sa iyang sapid sa iyang sandalyas. Labaw pa ni Juan Bautista, si Hesus Kristo manigwa sa 2680. Ang pagbautismo ni Juan Bautista pinag sa tubig, aron lang iyahan masaksihan niya nga dito si Hesus tugkaran sa Holy Spirit.
nakita nito nga si Kristo na tungkaran sa Holy Spirit, mao ka to ang bautismo sa Espiritu Santo kalay. Mao na sa 2018 nakita si Kristo siyang 12 ka apostoles. Ang 12 ka apostoles mao ang pundasyon ni Kristo sa pagtukod sa iyang iglesia. Dili nato masabot na maigsunan nga kanina 49 years pagtukod sa building sa templo, gisundan og 62 weeks nga 434 diin mao to ang pagtukod sa iglesia ni Kristo. No? Dili nato masabot nga duna dilay pagtukod nga templo nga literal na building ug duna ko'y templo o iglesia nga mga katawhan. Kaya ang 26 AD wala naman nagtukod si Jesus o building na templo. Unsa gitukod ni Jesus nangita sa 12 ka tawo o nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mao kani ang wala adto gitudlo ni malalas kilawgan. Kung dinhi sa kingdom of priest gitagaan og himpit nga explanation o kanang sayod sabton ngagi ni Supervisor Master mo dito sa Buliyabo. Mao na nga kung mangita tag himpit aron di ta ihikling paminaw mo pangayog zon aron masabtan nila. Mao nga kaning 62 weeks o 434 years nga katumanan na gikan sa negative 408, 434 years ng labay dinhi sa millennium 5, 26 AD miguwa sa Kristo nangitag 12 ka apostoles nagsangyaw within 7 years dito natukod ang iyahang iglesia. Kaya mga tao sa Security Exchange Commission nag-igsoran kung tukod kag sikta o grupo kinahanglan na kay directors nga not less than 13 to 15. Yes. No? Ano man na? Si Kristo, kung napay Security Exchange Commission dito, aprobado makakaroon, makatukod siya. Kaya ano man, siya may ikatrisi. Siya ikatrisi. 12 ka apostoles, siya ikatrisi. Altural, makatukod siya dito. Kung napay Security Exchange Commission. Kaya wala man. So dili, wala to. Spiritual ang pamagi. No? Mao na nga pundasyon ang 12 ka tao sa pagtukod o grupo iglesia. Muna karon nga atong panahonan, 13 ka tao, at 13 ang presidente, chairman, pwede po 15, makatukod na simbahan ng iglesia. No? Muna. Muna ang kaisunan, nga kanina 434 years pagtukod sa iglesia. Ang pangutan ng Mason, nilahutay ba ang gitukod ni Jesus dito nga iyahang iglesia? No? Nilahutay ba ang iyahang gitukod nga nagsugod sa 12 ka tawo? Kung sa'yo pamatuod na ito, narutog ka rin ang tawa, ga-exist ka ng iglesia. Gikan sa mga apostoles. So, muna ang mga pangutana na tubagon sa hinahinay ng igsunan. So, kikligtas na kamo sa pagpaminaw. So, atong sumpayan mga kaigsunan. Nga ang tuliga mga kaigsunan sa 26 AD, padulong sa 7 years sa 33 AD. Kaya doon na may usa ka semana nga pamatuod kiniya sa likod nga tugon. O sa diri nato ikalalis, within 7 years sa 33 AD, dinhi siya gilansa sa cross. Ato lang taga-samari tungod kay kaning 33 AD, dinhi natabo katong gitawag nilang panihapon o pista sa tinapay nga walay libadura. Dili na itabo within 7 years niya kamatuod, dili sa 33 AD, nanihapon sa uban sa apostoles, itagna niya daan nga siya pagpapaksyon, o natuman niya, o ibanaw sa pitong adlaw, mga pitong adlaw sa pista tinapay nga walay libadura. O dili na ito lalis ng igsunan, nga dunay pulong nga gisulti si Kristo kanila. No? Dunay pulong ang isulti si Jesus, may tungod diyan ang iyang iglesia nga mao katong gingharian sa Dios. Asa na tumabasa ng igsunan kung nilahutay ba kayo ito? Pasaw na ito sulat sa buhat 1:6. Atong pasaw ng igsunan kung nilahutay ba ito kay mo man ito gingharian naman ito kay gitagna man si Jesus sa Lucas 1:30-33 nga iyang harian ang trono ni David nga mao katong Jerusalem. Sa buhat 1:6 mao kani ang nakasulat.
So unya sa nagatigom sila, gipangutana siya nila nga nagingon. Amo naman nga ang title ni so na pagsaka ni Hesus sa langit. So mo ang pagkaya niya. So nagatigom sila, gipangutana siya nila nga nagingon. Ginoo, nini bang panahon na karon iga pahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Namutana ang iyang pinunan. Kasi pinubuhi na siya. Ikan sa pagkalansan sa cross. Siyempre, katulogin ang mga tinunan nga, ano ito yung paghari? Kinaprove naman na buhay siya. So maningil na si Jesus sa mga nagdugang kaniya, naglagsan. Pero ang kadang pasahon, sumpay, og siya mitubag kanila. Dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan na gitudlo sa amahan, pinagi sa ikabuligong kagahon. Resulti ni Jesus, dili itugot kaninyo ang pagkasayod. Kung tinuod pa, nga mao to iglesia ang milahutay adto karong adlaw, dili uta tutubag si Jesus nga dili itugot. Kung dili mingon pa siya nga isangyaw ninyo, kay mao na kini ang panahon. Nga mas resulti ni Jesus, dili itugot ang kapanahunan nga kamo masayon may tungod sa kagahom sa Dios. But pasabot wala yun ni ang si Jesus nga completely natupod niya ang gingharian sa Israel. Wala gyud da ang ibasa ng pamatuod nga wala kalahutay. Kay pagpangutana sa iyang tinunan, hindi bang panahon na ikaw ng gingharian sa Israel, kay siya man ang muhari dito sa Israel. Atong basahon ng Lucas, kung tinuod ba nga gitangna na siya muhari, muna nangutana ang mga tinunan, nga karon ba sa iyong pagkabanhaw, ipahuli mong gingharian, tubag o dili itugot. Pero ang tagna sa Lucas 1, ikan sa 29, Musay sulti. Apan siya nagkulbaan pag-ayo tungod sa gisulti kaniya o iyang gipamalandong kung unsa kahit hulugan niya atong pangumusta o ang manununda bingon kaniya si Maria. Ayaw kalisang Maria kay naangkon mo ang kahimot sa Dios og tan-awa magasampol ikaw og iganak mo sa kabata na lalaki ug siya imong panganlanlan si Jesus. Siya mahimong batugan o pagkatawgon nga anak sa labing halangdon. O kaniya igahatag sa Ginoong Dios ang trono sa iyang amahan nga si David. O iyang pagharian ang banay na Jacob hangtod sa kanturan o walay pagkatapos ang iyang gingharian. Sulaton nga pagkasulti, kung ikaw apostolis ka ni Kristo, ngunaan ka itong mga panahon na makasabot ka nga way pagkatapos sa iyang paghari. Unta. Mula makasabot ka sa pagkabanhaw ni Jesus, mao na to ang paghari ni Jesus sa walay katapusan. Gidouble check sa usa ka tinunan. Ni ibang panahon na. Kay nauna nila adto nila sa Jerusalem. Ilahan ng sulungon si Pilato, si Herodes, sila nang pulihan dito. So itubag ni Jesus dili itugot kanila. So muli pamatuod ng igsuunan nga wala mahutay ang iglesia nga gituko ni Kristo sa 26 AD. Nikayab siya dito sa panganon. Kaya ang title na ito, pagsaka man sa langit, diya sa buwan uno sa City, nikayab siya sa langit, o wala siya makita sa mga apostoles. Pero sumala sa sulti sumal mo tudlo, kamuwa na sayod, gawa man na sa Biblia gisulat. Ang pagkayab ni Kristo dito, pag-abot sa panganon, nahimong tubig yang kamot, adunong sa tibok niyang lawas. O dito ra nahimong siyang tubig dito sa panganon. Wa gyud tawo milapas lakos sa bito. Nanggikan dito na sa tubig, nangita na siya subuon sa kalibutan. Mao na bisag si Pablo nagpamatuod nga kita niya ang silaw kahayag nga mao si Jesus nga iyang gilutos. Kay nara na si Jesus sa kalibutan, wa kalapos sa bitunan. No? Si Pablo saksi. Mao na nga mula sulti sa buwan ng tudlo, siya ipakita na siya na yung tubig saka dito sa pangalan. Dito sa pangalan tama. Ay ano man? Anong mamulapos dito? Bala sa mga husay din ni Genesis 1:6 tama sa 8. Ang langit taliwala sa mga tubig. Mao kanay tubig dagat suba o ang tubig ng pangalan. Kaya kanay pangalan tubig pa din. So ang taliwala sa mga tubig gitawag ng langit. Hawan. So nara diri kanay hawan langit. So nara diri mula si Kristo tama ng pangalan kinada tubig. Humingi mo na po na radyo at langit dito ba sa biton. Gaya ng ebidensya na doon na po suba, doon na po panalo dito.
hangtod ka maglawa, way mo na evidence. Ang inyong pagtuo, puro na mga hallucination. Puro na opinion. Darwin pa to, private opinion. Wala evidence. Puro kami, nagay sa walang sulatan, asa ang langit, karon atong tanawon, bisag sa orasa, makapakita ng langit ninyo. Nga kaliwala, nga hawan, kaliwala sa mga tubig. Tubig din dagat, suba, o tubig nga parang. Doon na may tubig na siya. Mga kaisulan, akong gihatag niyo ang husay sa paggawas ni Kristo. Tungod kay Jesu Kristo lamang ang namulong may tungod ang iyang iglesia. Atong na-prove nga wala kaluhutan ng iglesia kay namulong man siya nga dili itugod. Buot pasabot ang katong iglesia nga itugod, iya katong gikuha pagbalik o atong tanawon o asa na pud katong ibutang nga dunay ka panahunan o kahigayonan. No? Kung sa i-prove na to, nagikuha ni Jesu Kristo ang panalangin, dito gikan sa iyang mga iglesia nga dusi nga gitukod na ta. Kung sa i-prove na to na gikuha ang panalangin sa gingharian sa pagkahari, doon na tayo mabasa. No? Asa na ito mabasa, nga ang panalangin dito sa pagkaharian ng gingharian sa Jerusalem, wala na dito. Mabasa na to sa Mateo 21:42-43. Di ginato na pwede biyaan ng Kristo ang igsoon na kita kadumdum na iglesia ni Kristo kung di tayo mabasa ang maong basahon. Mateo 21:42-43 na gayon. Muna nga, sabta na yung konsulte, kung sa importante, timanin ninyo, kay aron ma-analyze niyo pagkahuman kung sa gayon ang tinuod. No? Kaya nagkaroon kayo pag 2,000 years na nilabay, halos na mga sikta na pareho ra ang mga doktrina. Pero kani nga muwa lahi sa tanan. Paminaw ninyo, sabta ninyo, analyze ninyo, ay ang muhatag komentaryo. Si Master Pato, o sumala sa kasaysayan, sa mga petition, don't judge the book by its cover. Kasi pasabot ka na, ayaw hukmi ang libro, pinagi sa iyang cover, kung bindot o maot. Kung dili, read it before you judge. Ano siya? So, nalaw ko pasabot niya. Don't judge the book by its cover, read it first before you judge. No? Ano mo gina? Basahon mo gina to. So, na, nga itong basahon ng Mateo 21:43, kung sa gisulti. O na yung gisulti ng Zona. O si Jesus mingon kanila. Wala ba yung kumuha makabasa sa kasulatan nga mga bato, mas mga magtutupod, gisalikway. Nahimong ulang bato sa pamaga. Buwat kini sa ginog sa atong mga mata-mata, pahibulong gayon. Busa, sultihan ka mo. Nga ang gingharian sa Diyos pagkakahon, gikan ka ninyo, o igahatag gadto sa kanasod, nga magapamunga sa mga bunga ni yan ang napunto na igsoon, may magkuha sa panalangin. Mauna kung masaw na to sa Biblia na iya sa Romano Katoliko, kanilang maayong balita Biblia, kanang Mateo 21:43, ang mabasa niya, busa sa sultihan na mo, ang panalangin, prabaw, ikan ninyo, ihatag gadto sa laing katauhan. Tinuod na po na. No? Tinuod na. Kaya naman, ang panalangin na di pasabot ito pato gingharian, na pagkaharian ni Jesus, ang kapanahonan, mawag to. Panalangin naman ito, kaya sukod na ito is 490 years man. Na magsugod sa 457 before Christ era, no? Saan mo ito eraser? No. Magsugod siya sa 457, na kung i-plus naman ang 490, sa ito ba? Tuwag ito naman sabing unlike sign. Algebra naman kayo sunan. Huwag mo ka-eskwila, isang high school lang, at least hindi mo sabutan eh. No? After lang ninyo. So 457, negative 457, plus 490, mga gabi dire, isang buban dire, wala ka naman ng elementary, o pamag-esco, bright kayo sa algebra. Kaya mo sinaon naman ni dire ko. Pero sa ubang mga sikta, ako yung tulog algebra sa lang natin membro. Mga abogado, mga pastorel, mga pare, mga abogado, engineer, CPA. O ilang mga membro, ilusito sa algebra, gawas mo na ka-eskwila. No? So mga nga ito numbers, sabi ang lesson, find the difference from class manta. Wow, itong difference, ako pa na may lusan. Baruan, may 10, minus 7, 3. Okay, ilibili na 8 na lang. Minus sa 5,
8 minus 5, 3, 0. 57 greater number, 33 AD. Muna nagikan sa 457 BC, before Jesus Christ, no? Before BGC, i-plus ang 9 years ka, pito na semana, 33 AD. Hindi yung muhalin sa Kristo, tumalas na tanda, apan si sulti ni Jesus, musakain niya sa langit, sa buhat uno sa city. Ipumutala sa mga tinunan, hindi bang panahon na karoon, nagpahulid mong ingarihan sa Israel. Ito ba Jesus? Dili tungod kaniyang pagkasayo sa kapanahunan o kahiyunan, tungod sa gawang samahan. Saan mo na? Buot pasawot, tinuod ang sulti, nga ibalhin sa usa ka naso. Karon mga kaisuna, kay naso man itong isbutan. Ato dahil nubaon kini mga tao karon, mga sikta karon, grupo karon sa kalibutan, na nasura kung kinsay makanton. Matumbok na ito ng nasura, na diha nga nagdumba. Kasi sumalak pa sa Korinto, tanan apil man sa lumba, apan usara niya na ang magmadaugon. Usara man ang gingarayan sa Diyos, ato na magingarayan sa Israel. Usara man to. Pagbalik rin sa sa usa ka nasod, kato rin yapon. Pumahin lang siya. Gikan niya na nasod sa Israel, ibagay din nga nasod sa usa ka ng sura. Yung mga bawa, kaya Pilipinas, no? Sumalas pagtungod na mo, dugay na ng panahon. Gikan pa sa Pindamugda, malari. Sumao nga, ato na lumbaon, kinsa karon ang mga sugo na tinuod niya ang sura. Nga naman nabibiyaan man ang Israel na may suna. Tungod kay gadumot si Kristo. No, gadumot si Kristo, nasa si Kristo, kay sila kung sa may binuhatan. Sa Mateo 23:37, kung sa sulti. Ato gining nihinayon pag subay ang isuna sa hinungdan. Ngayon si Jesus, ang kasubo ni Jesus tungod sa Jerusalem. Muna tayo ito. O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga propeta o mga bato sa mga sinugo nga na kanimo. Sa makadaghan, nga pangandoy ko ang pagtigong unta sa imong mga anak. Maingon sa himungaan nga nagatigong sa iyang mga pisot ilalom sa mga kapot apan nagadumili kamo. Tantay utso tanawa, mabinayaan o magabingaw ang inyong balay. Kay sultihan kamo, nga dili na ko makita anak ko, usap ang nga makaingon kamo, dalay ko ang nag-anhi sa ngalan sa Ginoo. So ato pa, ay bisitaan na sila, no? Resulta din tanawa, mabinayaan o magabingaw ang inyong balay. Buot pasawot, gibiyaan sa panalangin, gibayaan sa Diyos, kay Mago ni Kristo, ang gingarayan ihatag sa kalas. Si Jesus Kristo, di mo pa magpabiling sa Jerusalem, kung asa ang gingarayan, dito man po na si Kristo, di ba? Kasi si Kristo man ang hari, si Kristo man ulo sa Iglesia ni Jesus. Ngayon sa hari ko sa Israel, na gingarayan ano sa nason. Mga na mag-upan ng gingarayan, o Kristo. So ato na na okay mo kay sunan nga nang gibalay ni sa Kristo kay sila ang suman dili mo buot di pagpasakop dito kang Hesus sama sa piso nga pandungan sa ina sing tako sila nagmili tupak sila kung ipatay na si Hesus dito sa Jerusalem no wala gibalay ang panalangin ng ingatan sa usa ka nason so kani nasura man gisunan inyo naman masabot kung unsa kini atong tagaan sa husay pagpaligon kung giunsa kini pagtugpa anang nasura. Tuwa pala ang gamit ini. Mala sa tagna ni Isaias ng Isunan ana ni Hosias duha ka adlaw. Ipayulit niya ang kinabuhi. Kadulong na ta. No? Kung ato pag yung tagaan ng paligon na isunan, katong wala karunong sa live na maghapon sa Radyo Bigo. Kanang giuban nga, nanunan ko sila naghingira sa Diyos ko ay sa bitoon, originally. Kung tiyan mo may igsunan nga, pulong ni Jesus ang atong tumanon. No? Sige mo nyo ng business, suya ni sa Radyo, sa live. Pero katong bago pa naminaw, katong naminaw lapos sa pito sa lunggan, atong balikon sa balik. Kung tinuod ko kayo nga kanin, gingharian sa langit. Tanawa ha, kabingon mo nga, lahi ang gingharian sa Diyos, o lahi ang gingharian sa langit. Pag yun ang gingharian sa langit,
Katuloy na yung sa bito. Karon, pinagi sa pulong ng Kristo ang asa naging harian sa langit atong masahon. Matthew 13:44. Kung sa'y gisulti, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga nalubong ilalom sa usa ka uma. Ato pa dinhi, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi. Ang gisabingay dinhi kasama sa bahandi ang gingharian sa langit. Pero sumpay nga nalubong ilalom sa usa ka uma. So naay uma. No, ang gingharian kasama sa bahandi kasi siyempre nag-iyama sa bulawan ng gingharian sa Dios, gingharian sa langit. Nalubong ilalom sa uma. Mutana rin kaya mo. Ay uma mo rin. Sabi ang uma, sinabi uma na ito po sa umalo kasi gabuhan ko basa ka ng baon ng Ginoo mo sa bitoon. Okay, ibig sa Ginoo. Diba? Kana ito ba nga? Gusto po. Ato natulasan sa 38. Matthew 13:38. Kung sa sulti ni Jesus. Ang uma, mao ang kalibutan. Close na Bible. Pila ka ba kalibutan nga inyong may bawan sa inyong pagkatao? Dinis kalibutan. Pila ka ba kalibutan ang inyong usaha? So pagsulti ni Jesus nga Matthew 13:38 nga ang uma mao ang kalibutan, wa man kay laing earth o worlds dinhi sa solar system. Wa man kay laing planet earth dito sa bito, natural wala man yun. Usara man yun. No? In the beginning, ang iramin sa dan si iba gipapuyo sa earth. Therefore, pagsulti ni Jesus nga ang uma mao ang kalibutan, diin kanang uma mo gilugnan sa gingharian sa langit. Matthew 13:44. Therefore, way lain nga gitaguan yan ang gingharian sa langit. Ang uma, matod pa rin mao ang kalibutan. So lakto na pagkasulti magigsuunan, ang gingharian sa langit at sumala sa pulong ni Jesus na rin natago sa kalibutan. Mao ka na ang sambingay gisulti ni Kristo nakaplagan ng usaw sa katao. Moto ka na basaw ng Matthew 13:44 niya, kung niya nakaplagan sa katao, naguha niya pabalik. No, gipalit niya mga umang, gitaguan pabalik. Nakaplagan mo na ni Kristo sa Jerusalem. Wa matuwi, gitaguan pabalik. Yung sa pagtago, gibalik sa usa ka nasod. Ang tada na po no. Anong Kristo pa ang Jerusalem ba? Tinuod ba ng Jerusalem? Gingharian ba ito sa Diyos? Kingdom of God ba ito? Kingdom of the Lord? Nabay ba sa Biblia? Sinabi ko lang, Kingdom of the Lord ito sa ito. At kung basahon ng kaning Israel, Kingdom of the Lord. O gingharian ni Kristo Yehuba. Asa na basa? Unang Kronikas. No, 28:5. Mao kani ang nakasulat. Mutuo magkano sa Kristo ang Ginoo. Kung gusto mo na mutuo lang sa ingala, hindi ka mutuo sa iyong pulong. Mura mga kagbata na nituo ka sa imong amahan, nga kana sa imong papa, si Pedro imong papa, pero sugoong ka ni Pedro papalit og suka, papalit og asin, hindi ka mutuo, latigo labas nito. No? Mura mutuo ka sa pulong. Resulte, sa unang Kronikas 28:5 mao kay nakasulat. O gikan sa tanan ko nga mga anak nga lalaki, kay si Yehuba o si Kristo naghatag kanako daghan ng mga anak nga lalaki. Siya nagpili kang Salomon, akong anak nga lalaki, sa paglingkod sa trono sa gingharian ni Kristo Yehuba sa ibabaw sa Israel. Trono sa gingharian ni Kristo Yehuba sa ibabaw sa Israel. Ang ibabaw Israel man, siyempre, ang Jerusalem, kapital na to sa Israel. May mutan na itong templo sa Diyos, ito ibaw sa huntod, sa Zion. Muna na tinuod. No? Tinuod ngayon nga Kingdom of God. Ito masahan of the Lord. Masahan ito sa English tao. Kaya masigahan mo word for word, litra for litra. Kingdom of the Lord, Kingdom of God. Wala man na. Ito masahan sa English. No? Sa First Chronicles. Kaya kung tubago na yung mga punta na kay mangyamiid pa na yung mga baton sa inyong nahuna. Ingon patutuoran ko ang doktrinahan, giyama ang tao, patungos ang Biblia, na Israel, Kingdom of the Lord. First Chronicles 28. Kaya kanina yung una-una, kung nang ditubag daan, ayaw mo mag-gama-gama o paminsan. First Chronicles chapter 28, verse 5. Kasi ingon, "And of all my sons, for the Lord hath given me many sons. He hath chosen Solomon my son to sit upon the throne of the kingdom of the Lord over Israel." Parang Panginoon,
Mabasa sa King James Version, sa English Version, na Kingdom of the Lord over Israel. Dito, palingkurod si Solomon. Oh, klaro na. Ang kingdom sa langit, nasa ang huwag kalibutan. I-prove na ito kung asa na kita sa kalibutan, matod pala kay David, ipalingkod niyang anak, ipili sa Ginoo, palingkod sa gingharihan ni Jehovah, Kingdom of the Lord over Israel. Sabi pumutanan niyo, tubag nun. No? Nangingharihan sa langit ay maulit Kingdom of David na isulod ni Solomon na naa sa Israel na mauto Jerusalem. Oh, lalayo ko kung topic. Sige, nagtama ng alas 8. Hapit na. Kung hapit na, ako nang i-clarify lang na, i-clearing na ito. Kaya pag humana dito naman ta sa iglesia na yun. Ngayon mo nga, kanang Kingdom of the Lord over Israel, mabagin na ang hingharihan sa Diyos, mabagin na ang bulagway, mabagin na ang hitsura, no? Atong masaot hitsura. No? Itong basa. Sa Matthew 25:34. Ano sa sunod? Sulti din sa Matthew 25:34. Sa pagkatinuod, si Jesus mingon kaniya. Matthew 25:34. O ang hari magaingon kanila diya sa iyang tuo. Umalik ka mo mga dinayig sa akong amahan. Panunda ninyo ang hingharihan nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. O, gaingon ang hari, ikaw ang Ginoo, ang hari sa iyang tuo, mga karnero, panunda ninyo ang hingharihan sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So na sa kalibutan ang hingharihan. Dayon, kung sa lagi hulang po yan ang hingharihan na, no? Unsay itsura na. Ano, tukod man sa kalibutan. Matong sabton ng kaigsuonan, kining balaan kasulatan, dunay gisgot dinhi nga gingharihan sa Dios sa panahon dito nga ang mga Israelitas nga nabihag o nahulipon sa Ehipto, gipagawa pinagi ni Moises gidala sa Sinai o dito namulong ang Dios. Yan ang bulagway sa gingharihan. Nganong ingon man niya kapaduna ang gingharihan sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kay mga kaigsuonan dinha sa Ehipto, paggawa sa Ehipto, hisgot ang Ginoo diha og petsa og diha sa Sinai, hisgot ang Ginoo diha og kalendaryo. No? Diha namugna ang kalendaryo sa Dios diha sa Sinai, mga kaigsuonan. Kung gani gingon diha na sa Exodus 19 atong masahod. No? Kaysa panahon dito ni Adan padulong kay Abraham lang ako dito, wala tunay pizza pero wala guys got ang Ginoo diha na og kanang tawag nato og kalendaryo. No? Pero dinhi sa panahon sa Sinai, gisgutan dinhi sa Ginoo nga sa Seban natukod ug gipamulong niya kung unsay hulagway ra iyang gingharihan. Exodus 19. Ay matawag man nato ni kalendaryo mga kaigsuonan nga kalibutan. Kay kaning kalendaryo sakop ani ang tibuok kalibutan. Sama na kalendaryo ni Gregorio karon, Gregorian calendar. No? Ni Pope Gregory. Usa ni tabo. Tibuok kalibutan karon nagsunod sa kalendaryo ni Gregorio. So matawag nato ang kaning kalendaryo ulagway sa kalibutan. No? Mo na nga panunod ng gingharihan sukat pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kaya nga naman, ang among master nakagama sa kalendaryo sa Dios, diha siya nakita o clue ang gihatag sa Ginoo nga ayang kalendaryo nagsugod sa negatibo 487 sa pagbuwa sa mga Israelitas gikan sa Ehipto naabot sa Sinai. Nga na, o kaning kalendaryo karon nga among ginasunod, mahimo kaning universal o tibuok kalibutan. Mahimo kaning kalibutan ng kalendaryo sa hilay-hilay kayo. Within 1,000 years sa kitagana sa mga binanaw sa pinariyag 26. Mao na mahimong kalendaryo. Mo na kanang kalendaryo sa Ginoo kalibutan na pagsuon matod sa bangko kundo. Pero kalibutan ang involved niya ng kalendaryo. No? Meeting ang mga presidente, kalendaryo pa siya. Mao na nga matod sa Exodus 19 sa 1.
Sa ikatulong ka bulan, human ang mga anak sa Israel, makagula ikan sa yuta sa Egypto, niadto mong adlaw, gindanga sila sa tumingawan sa Sinai. So gingon, dito sa ikatulong ka bulan. Nga kanay ikatulong ka bulan, mao kana ang 7 mga kaigsuunan. No, mga to pagin ang paluman pag-ayo. Dayon sa sulti sa Ginoo diya sa 5, dili na dayon, kabot na Sinai. Busa karon kung kamo magapataliho gayud sa akong tingog, magabantay kamo sa akong tugon, nani kamo mahimo nga akong gabulingon nga bahandi, gikan sa katuwadaan sa tanan ng katawhan, kaya tibok kayo ta ako man. Kung alam ka na ko kamo mahimo nga usa gingharian sa mga saserdote, usa ka balaan nga nasod, hilimaw nga pulong nga gipamulo mo sa mga anak sa Israel. So mahimo sila nga gingharian sa mga saserdote. Mao pa nang hulagway sa gingharian sa Dios. Kaya diya sa Mateo 25:34 gisulti ka naman nga panundan ninyo ang gingharian. Pag-abot sa Ginoo, kano sa natupad ang gingharian dito Sinai, sa 7, sa sulti sa Ginoo, umusnud sila sa kabuton sa Ginoo, muon sila nga gingharian sa mga saserdote o kingdom of priests, mga kaigsuunan. Kaya saserdote, priest man kana. No? So muna hulagway sa gingharian sa Dios, kingdom of priests. Kaya kaning pare mao may magbasa, magpa-implement sa mga kabalauran sa Dios. Kung sa iya mga tulungan ng upang asulin. So kalau ka magsun, tataw masabot nga mao kana ang kamaturan. So karon kay kingdom of priests magana ang hulagway sa lakto ng pagkasulti, kingdom of priests pagatong sa Kristo Kristo. Hebrew 9:11. Resulti, Kristo Kristo mao ang labaw nga saserdote. Bisan si David, saserdote sa walay katapusan, sa laray ni Melkisedek. Si David, og giguwa dito si Kristo. Salmo 114. Muna mga kaigsuunan nga ato tukion karon, manam na kung itubag ninyo mga una-una. Bahin ang gingharian sa langit, subalik ka rin sa atong topic. Pero dili ta sa nason. Kani nasura ang gibalhinan ni Kristo ang kaigsuunan kung saan ito pagtugbo kini. Nagis kala sumpal magtudlo, ihatag niya sa pagsuko. Ngayon, magsugod kita o tanaw do pagbalik ang ingon ni Hosea sa 6:2. Natapos sa 2 ka adlaw, ipayuli ang kinabuhi. Matod pa Pedro, 1 day is 1,000 years. Karon na kaigsuunan, kay 2 ka adlaw man, therefore 2,000 years na. 1 day is 1,000, so 2 ka adlaw 1,000. Imo rin hing kwaon, isabdrak ang 457. O number of years kung gigamit. Number of years na 457, number of years na 1,000 years. So, ang tubag niya is 1543. Gata mo, sa'yo na panabot mong eksunal o sa'yo tabo kung saan maringana siya, gikan sa negative 457, mag-ihap pa niya o 2,000 years, ang tumoy niya na 1543. Ang tulingan sila, negative 457 plus 2,000. Final difference, kung ito ba? Kasi sa greater number, kani, ako kung sa'yo, 1543 ako. Mao na, nga positive. 1543, mao ka na ang giingon din na, tapos sa 2 ka adlaw, igapayuli niya ang atong kinabuhi. Ang nagtapos sa kanya ito sa Babylonia, nagbihag sila. Giingon dito nga, sila nabupog ang bihag sa lubnanan. Amo ang balay sa Israel, pasakon sa yuta sa Israel. So karon, kay 2 ka adlaw, 2,000 years man kini. Kuni ang dunay kinabuhi, patong pa rin tapos sa 2 ka adlaw, ipayuli ang kinabuhi. Ug dunay kinabuhi nga ipayuli. Ano kanta sa 457? Dito man ang ipayuli ang kinabuhi nila. Kaya ihap ang 2,000, tapos sa 2 ka adlaw, ipayuli ang kinabuhi. Kinabuhi din ang isgutan sa 457, kaya mga Israelitas nga nabiyag sa Babylonia, gidala sa yuta sa Egypto, dito sa nadapan ng usa. Nabuhi sa gikan sa pagkabukog na uga. Tapos sa 2 ka adlaw, ipayuli ang kinabuhi sa 1543. So karon mga kaigsuunan, unsa may mapahimo kini? Ang gihisgutan ni Kristo ibalhin sa usa ka nason. So karon mag-isgot na kinabuhi, kwaon, dalon sa yuta. Dito sa kanila ito, gidala sa yuta sa Israel. Ano may nasod ng Israel? Yung gibalikan.
Karon, nagibiyaan ng Israel, matulog sa Kristo. Gibiyaan ang inarihan ihatag sa kanasod. Therefore, ang unang nubuwa ini after 2,000 years, mao ang nasod. Nasod ang matumbok anang panahuna sa 1543. Pangita ay nasod sa kalibutan, matod sa marang pagtulog. Pangita nasod sa kalibutan, nga niining pitsaha, gibunyagan siya. Wa gilay ang atong nasod nga Pilipinas. No? Ang atong nasod nga Pilipinas gibunyagan sa 1543 Mayo 18. Yan ang punto mga isunan, mao kay ang giandam sa Ginoo dinhi ipayuli ang kinabuhi niining nasura. Kaya kanang mga 457 na sukod sa mga Israelitas, ipanghim sila. Ang ilang mga espiritu, kaya namatay naman doon 2,000 years naman, na kaning pulong sa Ginoo kaning Biblia, alam mo na sa mga Hudyo, sa mga Israelitas. Therefore, alam na sura, ang mulubwa po mga espirituhanon o binanhaw ng mga taga-Israel. Binanhaw, kung ang punta na anak ta sa Diyos, anak ta ni Abraham, kaya ang punto niya na, espiritu na dito sa nasod sa Israel sa Quran 57 after 2,000 years dalon sa 1543 nga mao ang nasod sa Pilipinas. Yan ang 1543 na ligsunan, dihay utang ang mga espiritu ng taga-Israel tagaan sa bagong lawas, ibutang nining nasura sa Pilipinas. Muna gitawag sa baptist o rapture. No? O ba na hindi mo na Ginoo, kayo mo pagsalig na anak ng Abraham, kaya ang Diyos makahimog anak ni Abraham, gikan ng mga bato. Itulo na yun ni Juan, may mga apostoles, na kinigawas ng si Jesus, wala po sa Bautista yung papel, yung mga apostoles, ibalin ni Jesus. Kato na po si Jesus, kung yung mga apostoles, paano po ito yung bato? Ay nga naman, dito na mo ito magkama o mga iglesia, mga anak, yung libro na ito, di mo ito, mamatay ito. Karoon kay si Jesus, man, balin ng ngirian, matay pa yung mga apostoles. Espiritual ang bubuha sa usa ka nasod ng Pilipinas. Sabi mga Soviet ng Pilipinas, besides 24-15, the only Christian country, mga pulo sa silangan, mayawan ng Diyos sa silangan, sa mga pulo sa dagat. Asay mayan ng Diyos sa silangan, sa mga pulo sa dagat. Nasod, mga pulo-pulo. Pilipinas, 7,600 islands. Daog ta, kapadaganang islands. No? The only Christian country. Kaya na nangyayaran sa kanasod ng mga bunga na ini. Pilipinas naman, Christian country sa Asia. Malas sa Isaiah. Sa pagyon, ang pinaka-importante ka na pag-ingon nga yutang saad. Nga naman, ang yutang saad, diin natukod ang Jerusalem, ang templo sa Diyos, nasunod sa yutang saad, ng mga tungkanan. Sa Pilipinas po, doon na punta yutang saad. Sa panahon na gideclare ni Jose P. Rizal, Dr. Jose P. Rizal. Mauna nga si Dr. Jose Rizal, dako kay papel sa kalibutan, labi na sa nasod sa Pilipinas. Kaya pinaagi niya, nahimog ng Pilipinas nga very tinuod kayo. No? Very true kayo. Nga siya ang nasod, nagibalhinan sa tingarian dito sa Israel. Kaya naman, ang Israel adunay yutang saad. Karon po ang gibalhinan sa Dios kay kanang yutang saad lang og promise mo may gitukuran sa dito sa Dios, gihinayan sa Dios na aman niya utad. Therefore kanang Pilipinas po aduna po'y land of promise o yutang saad. Wala nga, wa gyud malaki ang istorya sa kasaysayan. Ang namaw kaniadto, mamaw. Ang namaw kaniadto yutang saad, gitukod ang ginarian sa Dios sa Pilipinas, giandaman ang yutang saad. Yun sa pagkahimo, pinaging Dr. Rizal, nag-declare siya, Mindanao is the land of promise. Mula gingon sa bigay ni Mateo, nga ang ginarian sa Dios, gilubo sa pulo katapos nga hina. Ano man, out of 3, naadin niya, itago ang ginarian. Asa napit? Mindanao, the land of promise. Muna ang igsoon, ibulungan kayo. Ug bukod pag ginala ang igsoon, no? Tungod sa akong buhat ng Dr. Jose P. Rizal, nga may kalamdagitan siya sa pagkabalaan na sinugo sa Diyos. Kaya ka naman, ang nagsaksi din sa yutang saad, ang nakasaksi din naman siya ko. Ipanami ko siya na yutang saad, kung naman ganaw, tagdan. Ingon siya nga muna, ang yutang saad muna yung balay sa Diyos. Ito tawag bitin. O ito dito, nandito tayo ng Jerusalem na tukod, na itong napita. No?
Una nga, dili po sa Pilipinas, doon na pala kasaksi nga doon ang pahitang sa si Dr. Jose Pirisan. Muna nga, ang uban, mutamay sila, ruwas sila kasabot, nga ang paghisgot ni Dr. Jose Rizal nga Mindanao the Land of Promise, mao kato ang number 1 na sundo kaniya nga mahimo na yung Pilipinas nga tinuod nga makaangkon sa gingharian sa Dios na gibalhin sa usa ka nasod. Nga naman, makatubag man sa criteria na ang sa iyong tansaan. Check. No? Pero niya, 1543 po sa nahimong gitagaan sa official name ng Philippines o Las Islas Filipinas nga hangtod karon atong Las Islas Lazaro man nato na nakaruba natuman Pilipinas sa 1543. So authentic siya, official sa kanasod within this year 1543. Ano pa kaindot kaya mag-isunan, hindi naman. Aduna kagyoy nagpahipig diya sa Mindanao. No? Pag ikaw ay Dr. Rizal ng Mindanao dala ng promise na pinakanindo na nagtago sa Mindanao. Kung pangitawag itong ingalian ng magsugod sa Mindanao, pagtabalaw at ipagpibot ang Mindanao, abot ang Davao. Wala ang Davao rin, itawag ko lang Land of Promise, kaya kanang Darren Bao. Bao is promise. Da Bao. Da promise. Tuwa rin ito si Ibuloy. No? Siya, pagkitikilo siya kung ano ito. Paradise niya. Pero, sa oras pagpangita ito sa Mindanao, very simple kayo mag-isuna. Wala nga maminag mo niya. Pero makaambit mo ng jutay kaalam na gata sa mga ng tudlo. No? Jutay kini, pero may pinaka-importante sa na. Ano man? Gata sa mga ng tudlo, nga, maugay, mupaligon sa atong pagtuo nga kita mga Pilipino nagkaangkon sa kamaturan sa kaharian sa Dios nga magtindog gikan ining dapita sa Mindanao pinaagi sa support sa Dios. Nga unsa? Kasi kanina tulak may nabukyan ni Malari. Ang 430 years mga kaibigan. Unsa ka importante ng 430 years? Okay, ang istorya ng 430 years mao ang pagkaulipon nila dito sa nasod sa Ehipto. Ngano kinahanglan man sila maulipon mo isuna tungod kini sulat ko na sa Henesis panahon ni Abraham. Ang iyang mga katauhan o iyang kaliwatan magdumulong sa nasod nga dili ila. Henesis 15:13. Kung sa gisulti. O mingon siya kang Abraham, tinod kayo ibalwan mo nga ang imong kaliwatan magadumulong sa usa ka yuta nga dili ila. O dito sila magalagad kanila o sila pagkasapiton sulod sa 400 katuig. No? Pagbasa mo sa Exodus 12:40-41, sila bigwa dito sa Ehipto. Kung basahon, bigwa sila sa Ehipto sa 430 katuig. Nga na, nagsuna, pagsubay ko sa kasulatan. Ano, dugay-dugay kita. No? Sutsuna. No? As 12, Exodus 12:40-41, sa isulti din eh. Karon ang panahon sa mga anak sa Israel, puyo sa Ehipto, 400 o katuan katuig. Unay tabo sa tapos, sa 400 o katuan katuig. Diya sa mga adlaw, natabo nga ang panahon ni Kristo, bigula kita sa yuta sa Ehipto. Muna, ang tagna dito ng Abraham, 400 years, kurang natumanan, 430 ang pamutana. Nabakat ba sulti sa Ginoo? Kaya liwatan ng dumulong 400 years, wala. Ano ba? Kaya 430 bilong maglakon sa 400 years. Bisan pa ka ng 499, bilong yan na sa 400 years. No? Papak-ampak sa 500 na. Muna nga, bilong sa 430. Kaning 430 years, bilong sa 400 years yapon. Di man lang ko na Ginoo. Ang sukod sa Ginoo, di man ulahe. Mas manubra pa ganit sa Maria. No? No, di makulang. Kau gani, tagal ng kwarta, gusto mo ganit mo, sumbra. Eh, kulang, pag-away mo ganit ka. No? Na, sumay ka, sumbra. So, diya, bilong yan po sa 400. Mauni, pinaka-importante yun naman. Red bar sa kaliwatan ni Abraham. Mauni, ang pag-locate sa katauhan sa Diyos. Kaya sa Abraham, ipanalangingan man ng mahimong amahan sa kanasuran. Mauna, ngayon kaliwatan nga mao'y tagapagmana sa Land of Promise, magdumulong sa 400 years o 430 ang kumahan. So karon sa Ginoo Manila,
nga ang nasura, doon na napakita ng Pilipinas. Ina kaya din sa Pilipinas, tanda ng nalumba. Mga grupo, mga sikta, mga nasalista na tukod-pod. Napoy mga foreign nga mga sikta din eh. No? Asa karon tinuod. Siyempre, sa'yo na tayo. Kining 430 years, mga itong timailhan. No? Mauli yung base ng 430 years. Eh, kaning 430 years, sa kaniadto ka 430 years, kanang Israelitas, nahimo silang balaang syudad dito sa Jerusalem. Ang Jerusalem, dili kay building o yuta lang. Pinagi sa mga tao nga anak ni Abraham. Nahimo silang balaan. So 430 years, ito na i-plus, at is 1973. Karang 1973, mga kaisunan, kung sa may kalabutan niya, ang 1973, diri na to mapangita sa Mindanao. No? Matumpok na to ang lokasyon diri sa Mindanao. Kung asa mugikid o magsugod ang kingdom of Christ sa Ginoo. No? Kung asa kini iglesia mamugna. Kaya kani 1973 pinagi sa decree ni ex-President Ferdinand Edwin Marcos sa 1973. Sa January 24, 1973, sa Presidential Decree number 105 na patent dito sa mga pala, sa mga decree ni President X. Marcos nga ang dapitan mahimo siyang holy o shrine city. Dili kalalis nga ang dapitan bisa na mga opisyal karon ni sa City Hall, sa City Government of Dapitan, nagbutang og karatula diya sa tulay, sa Pulo River. Makita ninyo, welcome to Shrine City of Dapitan. Kung sa bilang ng shrine, huli. Kung sa huli, banal o bala. Mauna ng Dapitan City, balaang syudad. Sumala sa Pilihan, manaw ng balaang syudad. Dili mo manaw na makita sa matang manaw. Sumala ko ni Jesus, ako ang tinapay na naugikan sa langit. Itabas lang si Jesus na sa langit. Wala. Ipagtawag. Pero mo po na siya. Ang balaan sila marawag ka sa langit. Kita mo, building na rin. Wala po. Yung sa pagpanaw, decree. Ikan sa taas na langit itong tagahod sa Pilipinas ng mga presidente. Jesus, yung sa pagpanaw ng Jesus, pinagi sa Holy Spirit. Pinagi ka niya. Siwalay na kita. Mga tao lang. Wala din yung pag-uumay. Di mandagan si Juan Sarman. Muna, nga, Dapitan Shrine City, na din simple na ito yung tagito, na din magsugod ang gobyerno sa Diyos. Nabawa ka ng Kingdom of Priests. May bawa na ito niya, ano na, no? So, mga nga isukulan mga kaisunan, 1973, sa'yo na ito, tanawang pangitaon sa Mindanao na Land of Promise, na din magsugod sa Dapitan Shrine City. Lalo, no? Kaya katong Jerusalem, balang sudad na ito. Alangan kong ibalik ang ingarihan dito sa sudad, nga dili balaan. Di ko na pwede. Kaya namawa ka ito mga luma. Taga ni Promised Land, tapos yung city. Nga kami pong city, nasulod po sa Promised Land ng Mindanao. Sama po sa Israel o Jerusalem, kapital Jerusalem, nasulod po sa Land of Promise ng Kanaan. O di pwede pagka kinawa kayo. No? Hindi na mamududuha. So pag mag-iyaw ang baka natin, sigurado na. Tawag tayo sila sa ito na buto ng kasos kalimutan. Nagis ka lang sa panutudlo. No? Mauna, mga kaisunan. Pero, kaning itabuhan ni 1973, gitawag ang Holy City ang Dapitan. Sama po sa kaniadto, ang Jerusalem po, natupod pagbalik sa negative 457 ang templo, nabalikan pagbalik nila. Ang nitabo, nagtupod ang templo within 49 years, 46 na natuman. Ang nahitabo, nag-iya Panginoon 62 weeks, 134 years, ayaw kumugawas ang iglesia na dito sa Kristo natupod. Buot pa sa dili palaan. Ang nagpuyo sa Jerusalem, nagtupod pagbalik ang templo. Within 434 years, walay balaan dito nga naglagan ng Diyos. Muna nagpalugwa sa Jesus, ug 12 ka apostoles aron mahimong balaan. Mao ko nahitabo
dinhi sa dapitan mga kaigsunan. Gapalugwa ang Ginoo o bala ang syudad sa 1973 nga ang trademark 130 nga unta alam sa mga katawhan kay katong Jerusalem ang mga Hudyo sa litas sa gitawag og balaan mao na balaan ang syudad sa Jerusalem. 430 man to sila ang trademark sa Ginoo nga kaliwatan silang Abraham. Kaya ang tagna ng Abraham mahimong aman sa nasura sa iyang kaliwatan mahimong panalangin sa libutan mo po yung mangunod sa yutang saan. Nagkaroon din sa Pilipinas pagbaling sa Gingharian 1973 nigawas ang Holy City ang pagsurvey karon sa espiritual kaya Dapitan City dili man balaan mo yun. Sama sa ganyan to. No? Natupod pagbalik ang templo sa 457 negative. Umang sila gibihag dito sa Babylonia. Gipayuli sila. Gato ang Ginoo ug ginutan mabalaan sila. Ipagkurang templo within 49 years, 46 na tuman. Pag-abot dito, nag-ihap po rin na Ginoo 434 years. Dito pa ang balaan ko. Kapagungay, wag di balaan nila. Kaya mga pare ito, sacerdote, mga po kung Diyos ang yapo. Mga po na dili, kalalis, nasa 1973, Holy City na ang napitan, sumala sa Tikil Marcos, pero wala kay balaan ng Ginoo. So, kayo ang istorya. Huwag yun, nakalahi no? No? Muna ikaalam, nahigbit, nga nag-isa sa kalibutan, nung mahal magtudlo, sa Pilipan Master Pope dito, ng Buligyabo, na marami naka-usay karon sa kamatura. Muna giingon ni Manlare, sa buhay pa to siya, nga mubuhan ang tao, mubuhan ang usa ka sinugo, sugo, nga maka-istorya ni kanahunan, gikan sa kanya, tumiatan hangtod sa katapusan, gaway sipyat, kumplito, rekados, muna karon, no? Muna, nga sa 1973, wala pa'y balaan nga mga tao sa Dapitan City. Hantod karong mga adlaw, matawag na to nga wala pa'y nagbalaan sa Dapitan. Nga naman, gawas na to kay hindi mo pris na ta, nagsubay naman ta. Hantod karon, naapaghihapon ang mga pasugalan, arian, ilimnon, mga bar happenings, beer house, korupsyon, ay krimen, kawat, pa'y balaan. Di tayo kaplag balaan. No? Sa 1973. Pero, ang syudad, giandam na daan sa Ginoo nga balaan. Ang yuta, giandam na daan sa Ginoo nga balaan. Tungod kay, daghan ang mga unya. Gikan sa silangan kasadpan, tampong uban ka na marami sa ito. Iya sa Gingharian. Asa mabasa? Masaw na to sa Matthew 8, 11, 12. Unsa ang nakasulat. No? Og sultihan mo nga daghan niya ang mga bot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan og maglingkod tambong sa kanan uban kay Abraham isa ug ako diya sa Gingharian sa langit. Asa ni Gingharian sa langit matupad sa Kristo sa Mateo 13:44. Ang gingharian sa langit nanubong sa umat. Mateo 13:38 ang uma mao ang kalibutan. So ang gingharian sa langit naa sa kalibutan o manambong ang mga anak o sultihan ng mga daghang mga bot, gikan sila kagasadbang tambong lingkod uban ni Abraham sa pamilya ni Abraham ang manambong. No, mao na kay bala syudad giandam sa Ginoo sa 1973 para mangabo ang mga kaliwatan balaang katawhan ni Abraham. Gisgutan niya Abraham, Isaac, ug Jacob kay mao ni nakadawat sa panalangin. Ang mag-ahari ulikan sa hawakan ni Abraham. Sa iyang mga anak, ito kabituon, walong Christian. Dito na po, ngayon, kay Jacob. Kay Isaac, si Isaw si Jacob. Kay Jacob, 12 ka apostol, 12 ka tribo. Mao ba to ang kadawat sa panalangin? Mao ba to ang chosen people of God? Mao na matinudang sulti sa Mateo 8, 11, nadaghan mga buntikan sila ng kasadpan tambong sa kanan. Adunay tambungan ng lugar tungod kay ang gingharian sa Diyos sa Amahan wala naman sa Jerusalem na sa nason. Therefore, manambong katong mga kaliwatan ni Abraham aning nasura. Kung kanang nasura doon yung tagsaan ng mga Mindanao o doon ay balang syudad nga Dapitan City. Dili manambong. Dili makita na to si Abraham, mga kaliwatan
mabunyagan, nga mao kani si Abraham, ang kaliwat ni Abraham, mga kanakan, mao kani ang pamilya ni Abraham, manambong sa dapitan sa Israel City. Mao na nakita, hindi taga diri. May sumpay diri, apan ang mga anak sa gingharian, pag-aabugon ngadto sa labawong kangitngit. Atong basahon pagbalik ang Mateo 8, unsay sumpay ato? Unsay sulti nila sa Mateo 8 kung tao nga nagpuyo ni sa dapitan, nga dili magbalaan, mao kani ang resulta kanila. Mateo 8 dinhi sa 11 adlong sa 12 unsay sulti. Apan ang mga anak sa gingharian pag-aabugon ngadto sa labawong kangitngitan sa gawa. Dito ang mga tao managpanghilak ug managkagot sa ilang mga higit. Tungod ang dapitan sa Israel City, puloy anan sa mga balaan katawan sa Dios nga kaliwatan ni Abraham. Mga bot dito sila sa lahat. So karon na kaigsunan, nakita naman ito ang Holy City. Nakita na nato ang balaang syudad. Ang pangutana, unsaon na to, ano siya? Unsaon na to pag utingkay karon? Unsaon na to pag tuki karon? Nianang gipangita sa Dios ang katawan nga mga bot. Kana muna atong pangitaw sa kinahanglan ang moabot sa dapitan katugyong tinuod nga kaliwatan o iglesia sa Dios nga mao katong kang Abraham. Kinahanglan balaan ang mupuyo sa dapitan nga dili kadto nga mga abot sila nga balaan sila. No? Kinahanglan moabot ni sila sa dapitan balaan. Unsay prueba to mga igsunan sa pagpangita ng balaan, simple na kayo. Kaya ato naman na-prove nga tapos sa 2 ka adlaw 2,000 years ipayulan niya kinabuhi kung sa 3 ka adlaw kita nagbalot sa tubangan. So after 2,000 years, kana 1543, niining istoryahan karon, istorya ni sa pagkabanhaw. Nga magpuyo ta sa iyang tubangan. Giandaman naman ta balang sulat sa Ginoo. Karon, daghan man magtungkod karon mga sekta na aming mga resalista po, na ay mga grupo na ako sa dapitan, napay umani ay grupo. Kung saan mo na to, pagtumbo, anong tinuod nga kaliwatan sa Diyos nga binanhaw. Ha? Kung saan to pag-ila, pasino ka nang tignaundan. Nagitungkod ni Malari sa una, nagtunod na po ito nga ni Agil Cristo rito. No? Basin po ka na yung Iglesia ni Cristo na nakaroon din ay simbahan. O ka ng Baptist, na ako din simbahan. Na ako Yahweh. O basig manhiya ko doon si Bishop Sardon. Ay kailangan plano ko na yuta ulit ko na da, kita. O, usawa ito pag-ila. No? Muna yung pangutana. Kinahanglan na ibutyag ba ng katuigan? No, manang tuwig nga itong isbutan. So ang Iglesia po, o kaling balaan ng katawan, nga mga ikan sila ng sadpan, doon na po suod sa katuligan kung kanusan sila milugwa. Diyan natin makita ang inuod na lawas o Iglesia ni Cristo. Simple na mga isunan, no? Inyo naman nakita, ito po ng templo, 49 years o 46 na natuman. Kaya 23 years na natala, muna gap. Ikan sa 457, negative. So karon, atong uting kayo, no? Sumalak sa Juan. Sa sulat ni Juan, 2:19-21. Pero ato pag yung ang malandungan pag-ayo, niya sa Matthew 16:18. Oh. Si Kristo na mulo sa Matthew 16:18. Kaya diya manulubuan ang iglesia. No? Kanang ilog-ilugan karon sa mga simbahan. Nga doon ay nakauna og tukod sa titulo ng iglesia ni Kristo. Mo daghang misulod dito kay nakauna mas sa panistro. Pero karon dili na mo ikaturan nga titulo mo daghanan. Kung dili pagbutyag sa katuwigan nga gikahimutan sa Dios. Karon tuloy survey nato karon may tutuig pagkatukod makadaw ba, makaigo ba witnessan sa sulatan. Basa ta Mateo 16:18. Unsay sulti kay dinhi gawas sa iglesia. Ika ni Kristo. Unsay sulti? Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Og sa ibabaw niining bato, pagatukuron ko nga po ng iglesia, kung magahong sa kamatayon ginagayod makabuntog kanina. Si Pedro ang himong witness ni Jesus. Gina sa ikaw, Pedro. Sa ibabaw niining bato,
pagatukuron ko ang akong iglesia. No? Ang atong sabton, ang kalibutan, bato. Kaya tinuod mo nila sa Kristo man magtulo ang kalibutan bato. Kaya sa ganyan, scientist, mo prove man. Kaya kaning kalibutan, kung waon mo na yung panganod, waon ang ozone layer, ang mabilin ini, ito mga bunton. Muna ang kalibutan, bawat kita naon, kung ulit panganod, kung ulit ozone layer. Kaya ano man, kaya anak ko man, ay Mount Everest, natin ang Mount Mayon, mas pwede mga Bukura, napala rito, Himalayan Mountains, kaya anak ko mas kalibutan, gagring-gring, dili-dingin. Yuta, nga ilalo man ay bato, bato, magabot gusto nga, bato na dahil mga nagkalayo na ng magma, no? Lapok na rin, kanang lapok na ng baga, magma, lava. Siyempre, mag-init-init, ikatuyok man. Init ka, tumana sa bato. Muna na doon ay kalayo, pinubukan mo itong suntol. Ibaw kita ang kalimutan, pihing, ginggiring. Puro butang ang pangalod, butang ang gusto layer. Pulod-pulo na yun. Pulod dagat, pulo. Adilim, ito tawad. Siyempre, mulingin na, ikatuyok ko. No? Bato ang kalimutan. Sa ibabaw na yung bato, pagkatukuran ko, akong iglesia. Sa ibabaw sa kalibutan, pagkatukuran ko, akong iglesia. Bato paluman pa yun. Si Abraham, mawang bato. Isaiah 51:1-2. No? Muna rin sa Mateo 8:11, ingon dito nga, dagan mga katawa likas lang sa batamo sa Abraham sa kapag naman. Si Abraham, mao man ang ilang amahan, mao ilang bato na sinugdan, ganyan sila sinapsa. Itong basahan tayo ng Isaiah 51, hapit na tayo, kuman mga kaisuran, kunting paabot na lang. Kung igutom mo niya, magtasan ninyo. Ay hapit na. 51:1-2, mo kanina nakasulat. Patalingaw ka na ko, kamu nga sunod sa pagkamataro. Patulong, mataro nga, kamu nga din mataro, ayaw na mo tuo. Kamu nga nagpilita ang Kristo. Tumanaw kamu sa bato, diin kamu saksapa, o sa luwag sa gahong, diin kamu kaluta. Mana mo sa bato, na mao ganing bato tukuran ni Kristo sa iyang iglesia, mao kalibutan, sunod, tumanaw kamo kang Abraham. O si Abraham na, ang bato, tumalak Pablo, ang bato mo si Kristo, ang dripod, tumanaw kamo kang Abraham. So Abraham, si Abraham mao na bato, mao na Kristo. Tumanaw kamo kang Abraham, inyong man o kang Sara nga nanganak kanino. No? So, tinuod ang sulti dito ni Mateo, nga manabot ang kaliwatan ng Abraham. Kaya nga naman, si Abrahaman, tumanaw ka mo sa bato, din ka mo saksapa. So mga kaliwatan ni Abraham, ang mamuyo ay ng balaang sudad ng isunan, mao kato ang bato si Kristo, o ang Kristo, bato o mao ang kalibutan. Kaya kanang Kristo nga tao, gikan kuna sa kalibutan, kaya ang tao, hindi mo gikan sa ahong. Kinapsap na gikan sa kalibutan, gikan na. Karon pagpili sa Ginoo hari sa kalibutan, kasalanan sa Adan, ilunupan kay Noe, kapulo ng kaliwatan, si Abraham, amahan sa karasulan. Karon kay si Abraham banhaw man sa Mateo, bitan naman, tambong sa kanalan, na karon din sa nason, nag-andama na daan ay 1973 nga Holy City. So karon, nakapag ko ng Abraham sa Manila, nakapag sa ubang lugar, sa ulay na ito pagtumbok na tinood. Usa ra mo isuna. Ato lang tanawon kung unsang tuiga sila natukod. No? O kani ang gihatag sa Ginoo likod, gihatag ni Master, kinagi siya ang konfirmasyon. Iyang i-confirm nga madawat ang sukod. Tungod kay aduna may 46 katuig din mao kato ang nahimong katuigan nga natukod na human ang templo sa Dios. Basaw na balik sa Juan. Hapit na gyud mention. Si Jesus niyo no kay medyo pulo no. Sa Juan 2. Mao kani mabasa sa 19. Og si Jesus mitubag kanila, guba ninyo kini templo og patindugon mo kini sulod sa tulo ka adlaw. Og ang mga Hudyo na nagpaluwag kining templuha gitukod sulod sa kapatan ug unom ka tuig. Kung imong patindugon sulod sa tulo ka adlaw, gitukod sulod sa kapatan ug unom ka tuig. Karon, ang istorya rin ni magtukod bata og templo na building
Kristo. Dili na mo'y punto ang pasabot ni Kristo. Nga naman, atong ipadayo sa Juan 2, 19:20, padulong sa 21. Ang sa 20 mo ni, o ang mga Hudiyo ng panubag, kining templuha, gitukod sulod sa kapatan, o punod katuig, o imong patindugon kaya sulod sa tulog adlaw, apan ang templo nga iyang ipasabot, mao nga kaugalingo, lawas. So ang tukuron na sa Dios na templo, dili na kung building ni Solomon, kundi ang kaugalingon niyan, lawas. Ang templo sa Dios mao ang iyang lawas nga tukuron niya sulod sa tulo ka adlaw. O karon, muna gingon ni Siyas nga tapos sa tulo ka adlaw, ipayo itong ginabuhi. Muna karon nga human sa 2,000 years, muna rin Pacific, doon ay kinabuhi din gisulti, kinamulis sa Sinong Israel, 1543, giandaman ng nasod, nga mao'y kabalhinan na yung Espirituha, paghuman nga, doon na nayutang saan, Pilipinas, niiyak ko pa ng Duterte, kay trademark sa Balaan Sudad sa Diyos, Balaan Katawan, 1973, na yung Holy City ang dapitan, kasi din sa Decree, nga kay di man Balaan, na mo yung ining panahon na, ang karon mao na nga adunay nangabot sa dapitan, nga after 46 years, natukod sila. Nga naman, kay imong i-plus ang 46 years, sumala sa controversial na tumalong tudlos, kung may basta po dito na buliyamo, ang tubag niya na 6 plus 3 equals 9, 7 plus 4 equals 11, carry 1, 9 plus 1, 10, carry 1, 2019. Matod ni Jesus, matod sa mga Hudyo, ining timpluha, gitukod, sulod sa kapatan, unong katuig. Kanya patindugon mo sa sulok adlaw, apan ang ipasabot ni Jesus, mao ang iyang lawas. Ang templo nga yung tukulon, mao yang lawas, nga mao ang iglesia o katawan. Mao na, nga kung atong saksihan, pinagi asulti sa mga Hudyo, matukod ang iyang mahuman o matukod ang templo, sulod sa 46 years. Mao na nga, gikan sa Balaang Syudad, nakaandam na, ihapon ang 46 years, 2019. Dinhi milubwa ang nabuo, natukod ang lawas ni Kristo ng iyang templo na mao ang iglesia. Kinsa man ang isuna? Walay lain kundi mao ang Kingdom of Peace. Ransom, Kingdom of Peace. Mao kaya Kingdom of Peace din matod sa tagna ni Mateo nga mangabot ang kaliwatan ni Abraham ug tinuod kayo nga Abraham ngano man ang Kingdom of Peace ang supreme founder na si Supreme Prime Master of dito nga Buliyapo mao ang reincarnated ni Abraham. Sa amo na to na ito mo kayo kung dili ra nang mutumo ang iyang pagsulti nga sa Abraham kay gidang mo siya sa Dios. Nga siya mao si Abraham, siya ang nakabanhal sa nasulod na lawas ni Abraham. Siya nakabanhal sa istorya ni Abraham na si Sarah, si Agar, ug si Setura, nga mao ang asawa ni Abraham sa kanya. Ang nakabanhal, no? Kingdom of Praise nga gitukod ni Abraham, no? Nga namugna after sa 46 years, sa 2019, mao kini ang tuig nga magtukod nga sa higpit ang iglesia ni Kristo nga mao ang templo nga lawas kaning Kingdom of Praise nga mao pagyud ang pamulong sa Dios dito sa Sinai nga mahimo sila gilala sa mga saserdote nga mao ni gikuha dito sa Israel ug gihatag sa nason kay katong Israel Kingdom of Praise gama sa Dios sa Jerusalem al sa Sinai gama atong nga silitas ng Kingdom of Praise pagabot ni Jesus siya ang labaw ng saserdote wala kuhi gibalay sa nason mao ang Pilipinas, pagabot sa Pilipinas, dunay Tagsa, dunay Balaang Syudad, tukuron ang iyang templo, mahuman sa 46 years, mao na nga 46 years ikan sa Landang Mono City, 2019, diha natukod ang Kingdom of Praise. Diha gasugod ang sugo ni Master. Sa Pulibay Master po dito sa Buliya. No? Dili Clares, kaya ni panahon na, October 27, 2019, mo pumasayok, iparaisto. Everlasting kingdom of the priest of God and Christ.
Kay tungod dito ka gihatag sa pulo sa Patmos sa pinilihan ni Juan Evangelista. Ulan kambit sa unang pagkabanaw kay mahimo silang sirdote sa Dios so paghari sulod sa tulibo katuig everlasting. Mo na igsoon, ang kanang ipasa kingdom of president ang gitubukan na kingdom of priest. Mo na 2019 pag humani ana sa 2023 ni guwa ang lisensyado po na kingdom of priest nga mao kato sa Sinai nga gisulti sa Ginoo. Mao na kita'y nakaangkon sa Alpha nga kingdom of priest nga gitawag sa Sinai. Pag-abot sa Omega nga mahimo silang maghari sa sulibo katuig, mahimo sa serluto ni Kristo. Ang pagbulatan, ang gamahanan sa kalibutan, pulihan sa kagamahanan ni Kristo. Sa Diyos o sa iya Kristo. Mao na nga 2019 mao ang atong sukod sa ikatulong adlaw. 2,000 years, mulabay pa ang 19 years. Pagka 2019, diya ang kingdom of priest. Nga karon dito gikan sa Samar sa Davao. No? Tungod kay dito man, wa pa masayot katong sa una gisulti master nga ang Samar is pulo sa Patmos, di ba? Dibutan isla. Dito na panahon sa Patmos. Mo na dito gihatag dito sugod si master sa pagpatuman ng pinadayag, ang inarihan sa mga serdote nga pinanaw, o nag-abot din sa dapitan. Sa 2020, niabot si Master sa dapitan. Diya ngayon, nagsugod o puyo sa pagkabalaan, ang iyahang sakpan, o mo kining kingdom of priest. Nga sa hinahinay, gitisok sa hardin, sa kardin, nga gamay ng liso ng mustasa, o mutubo, nga may mong dako niya, diya sa kardin. Nahimong dakong kape. Muna karon ng igsuna. Nga nagsugod ni sa gamay nga panon. No? Nga na, kalindot. So, dili na ito malalis. Nga ang sukod. Nga 46 years, matod sa mga Hudiyo. Dito po ng templo, may 46 years. Purmatod ni Jesus. Sa ikatulong adlaw, yung papuro, yung templo, ang mga yung lawas. Therefore, ni-witness po na sultis mga Hudiyo na 46 years. After 46 years, ika sa 1973, 2019, natukod ba ng kingdom of Christ? Nganong 19, tungod kay giubanan kini og dako ayon kasamok sa kalibutan. COVID-19, dakong kamatay sa kalibutan. Sama ba na mangita ng bulawan, mga tinhalang padaguan kanimo, ay ano makuha. No? Gipadaguan ng 2019 sa paglubwa sa kingdom of Christ. COVID-19, corona ni David. Kay Throne of David may patindugon din sa balahiran. No? May mga ito himpit ng tuman sa Ginoo. Sa 19 kay 19 kabubang partakers. Sa pagka-Abraham, doon ay anak sa Abraham, nga walo na po. Pero ang Isaac diha, ang mga Christianity, mo may gisugo sa pagpasulat, o na napito akong masahang din ha, o ang Islam, anak ni Agar. O katong anak na siya na ulong na relihiyon. No? Katong Zimram, Joksan Midan, nandiyan sila kusuwa, bawa ka ng relihiyon sa Judaism, Buddhism, Confucianism, Taoism, Shintoism, Hinduism. I-plus mo ang Islam, ito tanan. So walo na, Christian man, may pasulatan na may sangyaw nila, mga yung Zahero, ang i-plus mo ang 12 ka tribo ni Jacob o ni Israel, 12 plus 7, muna 19. 19 na mo ang kongregasyon ng isang kalibutan. Kaya 12 man ka tribo, 12 pagkasikta sa Christianity, dili sa kalibutan. Ang mahimong pultahan sa Christianity, 12 pagkasikta o 12 ka kongregasyon grupo. Plus 7 po sa kongregasyon. Ang mga pag-iskutan ngayon na Judaism, Buddhism. Muna 19, ang dakong congregation ni sa kalibutan. After 2000, di pa yun ang ginabuhay. Ano ba? Kaya kaning 19 nga partakers, mao man dito kani sa Kanaan, sa kani Israel. Ipayulay ang kinabuhi, nga naman, panahawos pambalik. Munang di mo matingala, kadinhina mo, dunay dinanaw ng Ismael. Of course, naguna sa Abraham. Dunay dinanaw, nauban ka na mo sa apostoles, sa Lucy, na bunyagan. Muna nga, giwitnessan ni Pedro, ipawitness ni Jesus si Pedro. Magtiyan ng Pedro, kasi babaw ni Bato, pagkatukuro ko, akong bumisyo.
Unang giwitnessan, ang witness karon 46 man dai ang timilhan. Ikan sa Holy City. 46 man dai 2019. Kaya kitaan. No? Na-witnessan 2019 ni duwa ang tinuod nga iglesia ni Kristo. Ato daw mosayo ang ubang iglesia. No, ang mosayo ang ubang iglesia. Nag-iingon lang ang iglesia ni Kristo sa 1914. Ito ang mosayo. Kaya nagdala mo sila sa titulo ng 1914. Oh. Ikan sa 1914. No? Atraso na nato 46 years. Kung sa soy uwi ani, ito na may kasaysayan ko. 14 minus 6 bilangan 8. Gikuha 1 0 karuan 10. Minus 4 6 kani 8 na lang. 8. Ano bigla 1860. Unsa may istorya sa 1868? Na ba? Doon na ba yung kasaysayan sa Pilipinas sa 1868? Namuhatag o bili nila sa Pilipinas? Laban. Ang desperasyon, nakigubat. Laman, mas mo ito. Gubat mo ito. Wala may istorya na pagkabalaan. Di man parehanin. Nga, kanil 2019, natukod ang Kingdom of Christ. Atrasan mo 46 years. Kubag ni Ine, ila. 1973 mo na. Sa mistura sa 1973, Holy City. Una, ang ipapaunay si Master, dapitan, sa 2019, ipapaunay si dapitan, kaya dapitan, i-declare ng Holy City sa 1973. Para matuman ang India, nga doon ay wala ang syudad, ang gitagana, alam sa pamatunod. No, siyempre, isa mo na yung mudukol sa pamasa, wala ang syudad, di ang pamatunod, di ba? Oh, isa mo rin magpaabot. Di ang pamang asawa, magpaabot sa pamanunon. No? Ang asawa ng balang syudad, as balang sulatan, ang balang syudad, nagpaabot sa pamanunon ng mga sa Kristo. Nagpaabot ng Holy City, 1973. Nagpaabot ng 46 years. Kaya rin napitas ng mga 46 years kay si Master na tao sa 1972. Oh. Natao si Master sa 1972, pagka 1973, Holy City ang dapitan. Ang gigala ng mga tuiga, si Master sa bata pa sa gila, kung sunuipin, nakikibati na ang mga batidor, hindi niya. Hilak ka lang batidor sa Iglesia ng Kristo. O sa Kristohanon na to. Iglesia ng Kristo, hindi, suko pa niya. Ano yung 46 years? Nagkabuno na si Master, itong pabarog sa espiritual na bahin. Ang tunasunod sa Kingdom of God, nasamot na napalingkod siya. Pag gumana na, 2016, giingnan siya sa Ginoo, nakasandaan na lang, may 2 years na lang. Tubang niya, 2018, di ay ko ang founder sa Kingdom of God, nahanaw. Kaya pagka 2019, magsugod si Master sa trabaho, kung natupo niya ang Kingdom of Christ. Motong giingnan siya sa damo ni Malari, na kung kaya rin mo, pakura. Nga sa singkasing ni Master, kaya mo niya pakura. Anong kaya mo niya? Di ay support sa panahon na 2018 o 2019, support sa templo nga nahuman sa 46 years. Nga karon mo na ang lawas ni Kristo, Iglesia ni Kristo. O di ba, klaro kayo? Ano ba si Master? Niyagi sa Kingdom of God nga nahimo siyang isaw. Tungod kaya ang tinuod niya po, magtakuban pagka-isaw. So, kung wala yung magdala sa papel niya po, usaw ba pagkahimong isaw ni Master? Muna, dako kong papel, ako salamat po manlari. Kaya tungod, siya ang nagdala sa papel niya po, ug si Master iya kaluha, mo si isaw. Kaya aron natuman, pagkabot sa 2019, diagi si Master pagka-isaw. So, tinuod, magkupad Master na tinuod hako, magtakuban pagka-isaw. Nakabudya nga kaubanan sa nagi pinahon ay mo pagkatingala ngano sa Master nagi pagkaisaw kay papel man hapon nga magtakuban pagkaisaw. Di ba? Sayo mo nga ang puding sa portal ng kado si Master Nilon. Muna maging sura, no? So sa 1868, ipatas ang 1914 o 46 years, wala istorya nga wala ang syudad niya. No? Ulugwa man ang Iglesia. Ay ganuman, naamda si Kristo. Mulugwa ang Iglesia kay na si Kristo, aron ang katong napaabot na wala ang syudad, iyahan ang mapangasawa o iyahan ang mapiyan. Muna, sa tuwa 2019 atras ng 46, 1973, muna may paulis Master sa dapitan, niya na dapitan ng ano ba,
Sa 2020, after yung tungkol ang Kingdom of Praise, kaya naman, Holy City man ang dapitan. Sa ilaha, wala na istorya. Samot, naging tungkol sa 33 AD. Wala po kayo may istorya ng 33 AD. May ipaatlas naman ang proses nga naman. Tungod kay, kung mag-ismag galing na ang inyong grupo na tungkol sa 33 AD, buot pasabot yan na, apil ka sa gibiyaan sa panalangin. Di ba? Klaro na. Nga itong ipamusog pa kayo. O tinuod, na 33 AD mga tungkol. Kung yan ang gibiyaan ng Isos ang Jerusalem, ang Israel. Nya connected man mo dito sa mga apostoles nga apil ko sa nabiyaan. Buot pasabot, kana inyong grupo, itagalan na sa Ginoo og 2,000 ka tuig. No? Gikan sa 33 AD, gitagalan na og 2 ka tuig. Kaya nga naman, kung may sukol gihatag sa Osias, natapos sa 2 ka adlaw, ipahiuli ang kinabuhi. So mao na nga gikan sa 33 AD, 2,000 years pa nilabay, wagi kinabuhi dinhi. Muna ka na natungkol sa 33 AD, wa po sila doktrina og everlasting life. Nagingon sila mga Diyon makadlaw nga Maria, yan po kami sa oras ng pagkamatay namin. Yang subo ni Jesus kinabandayan man, ay kita mabuhay ka. Kaya ka na mga isalitas dito, doon na may pag-asa mabuhay. Kailangan kayo pagkamatay amin man. Dili na pwede. So mauna, nga, di po sila kaangkol ng 46 years, asa po na nila dalon, sa 33 for 6 years. Wala yun. Sa iglesia ni Cristo, samot, 46 years. Muna nga, dili sila kaangkon nga sila ang lawas o templo ni Kristo. Kaya dili man sila napamatuod nga 46 ka tuig aya sila matukod. Kaya nga naman, kinahanglan man maguna ang wala ang syudad aya ang iglesia ni Kristo matukod. Kaya kaning wala ang syudad mao man ang pangasaunod ni Kristo. O tanawan niyo, tabo. No? Sa mga ato pagka sa 1982. Ito lang saya 1982, minatungkol sila sa 1982. Ang dili sa pagdaot, kung ato lang saya na Kung sabi, may ito kung sa istorya ng 46 years nila. Ating pulo na lawas sa Kristo na human 46 years. Sila, 46 years. Pila? 6, 12 menos 6, 6. Kaya kuha ang uno, 7 na lang, 3. Bring down. 1936. So may istorya ng 1936. Ha? 1935 si Quezon. No? Lingkod ni Quezon 1935. Ngayon nagagawasan. May istorya sa pagkabalaan syudad. No? Kumulugwa ang ng grupo ng Iglesia ni Cristo, dapat doon natin balaan syudad. Connected mo sa balaan ng syudad. Politicize ko doon, tukod ang templo sa Diyos. Politicize ko. The guys go to balaang syudad. So mga gikan niya, 46 years, balaang syudad, diya magawa sa iglesia. Kaya tapos sa 46, iglesia ba ang istorya ng templo man lawas, templo ni Cristo mo ng iglesia. Wala ko istorya makita. Naragin sa 1970 plus 46, 2019. Muna may ganoon nga dili kay maulaw, istorya ninyo, nga kingdom of priest, mao tinuod nga lawas o iglesia ni Cristo. Kaya Juan 2:19-20 nagpamatuod nga kining templo gitukod sulod sa tapatan ng unong katuig. Dayon matud ni Kristo ang templo mao ang iyang lawas. So pinaagi sa sukod mag-prove nato nga gikan sa Holy City, gianda ang Holy City after 46 years ni duwa ang 2019 nga di na matukod ang iglesia ni Cristo nga mao ang kingdom of priests. Kaya ang tagna ni sa Cristo sa ang sulti ni sa Mateo 18:18, tukoron niya ang iglesia. Kaya sa Daniel 9:25 sa inundia, Musa ng Santos Pagulo Asumos, pagtukod sa Jerusalem alam sa Mesias, na pito ka simana, ug kanuman ng 2 ka simana, tukoron kini pag-usa. Huwag pasabot ang trabaho ni Jesus pag-restore o pagtukod, pagbalik sa iyahang katawan ng iglesia. Sa may tukoron ni Jesus, kadto sa Sinai, sa Exodus 25:6, nga kamo magatuman sa kabuton, wala doon mga sugo, mahimong kamangyarihan sa mga sacerdote o
kingdom of priests. Mao kani ang tukuron pag-usab ni Jesus. Tingnan naman, umansa na pa Edulo sa Quran 27, ilabay ang 49 years, gidugagan ang 62 years, 134 years, na mga 62 weeks. Wala di tao dito nga matawag nga nagbalaan tubangan sa Dios. Nga naman, ang proof nato si Juan na Bautista. Kung may sulti Juan Bautista, ako na nag-bautismo kanino sa tubig, aron sa pag-kinulso. Buot pasabot, makasasala ang mga tao ikan sa pagtuko sa templo, 134 years, makasasala sila. Ngayon na, magkasalig mo na itong baka, karnero, akong kasala, kailangan ihawon pagbuan. No? Wala na, una mga pare tayo nga ito, corruption kayo. Ano pasaylo ka, kaya lang katugin pinakatambo ka karnero. Ano, nagdaghanan mo karne. No? Muna, nasulta. Dako na sala, kupawigala. Muna, nga nahimong ginuang na to. Kubangan sa Ginoo, di na madawat ang dugo sa karnero. Muna nga aron madawat, pasaylo ang mga salitas, kinahalang pinakalabaw ng dugo. Unsa nga labaw ng dugo? Dugo na gid sa Ginoo. Dugo na gid sa iyang sugo nga mao si Jesus. Mao gihalan. Aron na gid na luwas ng mga salitas. No? Aron makaabot in after 2 days, ipayo na itong binabuhi. Muna yung pagkamatyan ni Jesus. No? Mamatay na ilang mga lawas. Kaya mga espiritu, mudagan ng dapat mabalay sa punason. Kita karon. Ipakamatyan ka rin dito, yung dugo. No? Aron nga, kasarat ang ipakamatyan. Abot na sa Pilipinas, where the captured spirit. So karon, mabilot na ta. Kaya nakabalong ka sa maturan. At kita karon ng binanghaw. Muli kayo sa Pilipinas 26, tumusahon. No? Time naman. Exulti din eh. Naghanto naman isto tumusahon. Pwede mga pas, yung 26, exulti. Bulahan o balaan ang tao na makaambit sa naunang pagkabanhaw. Sa mga tao yung ini, ang kinuhang kamatayon, walay gahong sa pagbuot. Yun nga, mahimo silang mahimo. Yun nga sila, mahimo mga saserdote sa Diyos. Okay daw ang Christ, yung saserdote Christ na. O di Kristo. O uban ko niya, mag-ari sila sa kalibo katuig. Walang natapos sa 2,000 years, dapat na doon 1,000 years. O mo nga nisunod sa 1,000 years, naglo sa ika-3,000. Muna ang panahon sa pagkabanhaw, ang mapil sa naunang pagkabanhaw. Kinsa na naunang pagkabanhaw may igsoon? Wala ay bumili sa nandron? At ibutan na rin, si Abraham. Ha? Ganun si Abraham ang naunang pagkabanhaw? Siyempre, siya ang principal na partakers. So kung nabanhaw na si Abraham, apil na ta, balaan, bulahan kita. No? Kaya muna mabanhaw si Abraham. Di man pwede nga, mag-istorya ka niya ko, patras ng Isaac, kaya ka niya Abraham, kaya naman namin, mag-istorya sa niya ko, patras ng Isaac, kaya si Rebecca, pwede po sa ni Abraham, kaya naman si Ismael niya, jowa si Ismael, kung may nahan, patras na siya, di naman naapas, gubot naman siya, kaya mga partners in life, niya, sukod niya nga 40 years, lapas na po. O na, nga, di pwede. Ang sarang niya pag-claim nga siya kumapil sa unang pagkabanhaw. Ang kanang unang pagkabanhaw si Abraham na. O. Muna nga bulahan ang pala ang makapil sa unang pagkabanhaw si Abraham. Dili sa 2019, muna yung pagkabanhaw ni Abraham. No, manayang tuiga. Matutang master, mag-atras na sa edad. Nung sa edad mo ng 2019, atras na. Kaya kinuha kamatayan mo na yung pagdaog. Mubata ka. Tuman ka sa panahon, tuman ng mga sugo, Ginoo. Pero dili mamatay, sumala sulti sa Ezekiel 20:11, Ezekiel 18:21, balaura, tuman ng mga sugo. No? Protection sa spirit na. Muna, kamaturan ng Igsoon. Muna yung everlasting life atong sangyaw. So, tinud nga Iglesia ni Cristo, dunay sukod, nga lawas, nga nagtukod, human sa 46, nga niana, malungkad sa balaang syudad. Kaya giandam ang walang syudad alam ni Kristo na mao kana si Abraham. May matod sa Isaiah 51, umudos pagibasa kanina, tumanaw mo sa bato din ka mo sa sapa, o sa gahom din ka mo kaluta, tumanaw mo kang Abraham na inyong amahan. Di ang bato na mo si Kristo, si Abraham na ito. Kung may inyong si Jesus, ang amahan nagpuyo, sunod nato, kaya si Abraham nagpuyo, sunod niya. Mo ang amahan, mo ang bato. No? Ang
hari sa kalibutan. Nga si Abraham yung pilihan, mahimong aman sa kasuran. Patay na na. So ang unang pagkabanal, si Abraham. So ang kingdom of Christ mga igsoon, pamilya ni Abraham. Nga mga butikan sa silang kasadpan, tambong sa kananan. Uban ni Abraham, kaya ka na balaan na syudad. Kaya siyempre si Abraham, balaan man, babit ang Jerusalem, balaan, yung tagsaan. O ang sukod sa tinunong Iglesia ni Cristo, 2019. Muna ang subo ni Master, dito pa lang sa 2012, doon na subo, kaya doon na sulti ang Diyos. No? Nasya na. Kaya, ito sulti na? Ha? O, kung tabilusan, yung tabo din eh. Doon na sulti ang Ginoo din eh. No, kumako mo sa'yo? Dili na. Oh. Dili na si Malari. Si Pilimon ang Kristo karon. Ikaw na. Sugo ba? Sugo. Eh mo karaton lang yung inuaga kay Kristo. O mo kabalo sa Kristo. Sugo ba? Dili mo na ikaw lang ang sulti. Sugo. Para ba ni? Lanuwi. Kristo mo to kay sugo mo to kay minas Kristo. Anointed. Gidihugan ka sa katungdanan. Nga ikaw mo dumala, kung ay Kristo, anointed. Lagi sa lana, ka nang hari sa una dihugan maglana. Ito Saul, o Saul, Kristo to. Dihugan sa lana, David, Solomon, Kristo to. Kaya mga itong usayon, si Adam, Kristo to. Kaya dito, hatag ng sugo. Na siya ang tagiyas kalibutan. No, siya ang magbuotanan. No, ikan ni Adam. Sit, inos, kainan, mahalil, harag, inos, magsarap lamig, noy. Sa Biblia, sa unang punika, sa unang 4. Chapter 1, verse 1 to 4. Chapter 1, verse 24 to 7. Sa Matthew 1, verse 1 to 16. Ang sarya. Pag-ikan inuya po, sa naman ng panalangin, Sim, at Paksad, Sala, Iber, Ileg, Rio, Sino, Nakatari, Abraham. Nga tungkol kayo, may kubundaya ito, may nag-ihap ng 1,000 years ago. Mahana itong sila. Pero ang Espiritu, mabuhay ko mali. Unang reincarnated, resurrected. Sa bagong lawas, itaasok kay walingan. Siyempre, bagong kaliwat, 2,000 years old na kadugay na. Gani kamot si Adan, si Matusalan, mataas o edad, 969, gani. Pero si Adan, niabot ko 1,000 kapin. Rusmel pa nito kita dato. May 1 days, 1,000 years. So pagkasalan niya, ang pinakataas o edad, si Matusalan wala, 969, bago mo 1,000. Kaya naman 1,000 ka, plastic na na. Muna, tumhanaw po dito. Ikan dito kay Abraham. Sa ako, Buddha, Paris, Islam, Aram, Minda, Ayadab, Nasr, Salman, Bus, Ubid, si David. Yan ni David, Solomon, Lubuang, Pira, Astaw, Sapak, Uram, Siyas, Watang, Sikas, Manasis, Amon, Siyas, Kunyas, Latil, Babil, Abid, Lakim, Asur, Sano, Lakim, Ilyon, Lisar, Matan, Hakob, Usi, Yesus. Kasay sinta sa maliwatan, ikan ng tanan. Ikan kay Jesus, kinsa na sugo, kay gibalin sa kanason. No? So siyempre, gikan sa nason, na Israel, ang itang saan, ibalin sa nason, na itang saan, kisay kasaksay, kisay kisugo, sa pag-proclaim, Dr. Jose Prisa. Hindi ito kilala, hindi ikaw no, tinuod na. Hindi mo ito. Iyapan mo na. Butan mo sa Ginoo, may patod pa sa buwat 5:38, 39. Matod ni Gamaliel, ikamulos itong sopas na gabi. Hindi na, yung sulte. Sa sulte. No? Kung kanil larawan na, kung kanil buhata, dili iya sa Ginoo, mahanaw niya. Mahanaw na. No? Ito masahon na ba? Muna nga, sinood na. No, buwag 5. Ang tayo ulo sa mga ayaw paghukom, ritso-ritso, basta niya, ipatok mo sa Diyos. No? Nawa na yun. Kapag hindi pagkiti ba hindi na pwede hukman na gusto. Amutan niyo. Buhat 5. 38, 39 sa inyo. Pero ito masahan sa babaw. Sugod tayo sa 3. Ay katong ko ni si Juan at si Pedro. Si Pedro at si Juan, namulong dito sa Jerusalem. Hindi pa na to. Hindi priso. Pag priso dito sa bilangguan, napakita ang anghel. Hindi pagawa sila sa bilangguan. Nanduha. Hindi pabalik dito sa Jerusalem magpapanudlo. Natingala mga gwardya, kaya lang itong subayon dito na baba, narang padlak, wala na abre, kaway tao. Natingala sila nga muna dito sa Jerusalem. At ito ang mga sundalo, kay dakpo nila si Juan at Pedro,
Masin niya batuon sa mga tao nga naminaw. Oto nga, nakatik man si Gamaliel, kaya si Gamaliel mo nila yun. Sa pagganong nila, niini sila na naglagot o naninguha sa pagpatay kanila. Kung masundalo ta, sunod sa Sacerdote. Apan usa ka parisyo sa Sanhedrin nga ginganla si Gamaliel magtutudlo sa balaod, bugado ni og tinahod sa tanang katawan, mitindog og misugo nga pagulaon unang makadyot ang mga apostoles. So may balaod ito nga sa iya siya dakpa. Og unya mingon sila kanila mga Israelinhon, ingon si Gamaliel, magbantay kamo sa inyong buot pagabuhaton ini mga tawhana. Kay sa unang mga adlaw si Teudas mitungha nga nagpalagudako sa iyang kagulingon. O kaniya minaping ang mga 400 ka tawo. Apan kini siya gipatay ug ang tanang misunod kaniya nagtibulag ug nangahanaw. Sunod niini si Judas nga Galileanon mitungha sa mga adlaw sa pagpanglista. Nalikado gini panglista-lista ba? Kuya, dami nga lista-lista ninyo, kaya sulat to. Sunod niini si Judas nga Galileanon mitungha sa mga adlaw sa pagpanglista. Bao ni Judas sa pagpanglista day? Og iyang gipasalag ang pipila sa mga tao ngadto kaniya. Siya usab nalaglag. Kano ni lista mang laglag kita. Og nanghitibulaag ang tanang misunod kaniya. Og labot ini karon sultian mo kamoy sa Gamaliel. Ayaw ninyo paghilabti kini mga tawhana og pasagdi lamang sila. Kahit kung kining larawa o kining paningkamuta iya raman ugaling sa tao nan kini mapakyas gayon. Apan kung kini iya man sa Dios, dili gayud kamo aran makapugong niini. Tingali pa ya hinuon, makaplagan kamo nga makig-away di ay batok sa Dios. Ang Biblia mo ay namulong niya. Ano? Nabatay-bantay mo siya comment ya, aksyon. Kaya dili kami yung kontra Dios. Paano sa po, di mo mahadlong ang ispurat. Tausan na hindi na tinuod na Iglesia ni Cristo. Dili na hindi buktin. Dili na hindi dito. Wala istorya sa natin dito. Atas gapon si natin dito. Wala istorya sa balas na. Amua, 2019, ika-46 years na na-complete kung tukod ang templo patong sa mga Hudyo. Ikan sa wala action sa 1923 napitan. 2019 ang tubag. Kalindo na yung mga isunan. Sugod pa ta sa 457 na mos kanya ito. Muna nga ato nang saydan karon, resulta karon. Nagis kala sa mga tulo sa Supreme Master Pope dito sa Buliyabo. Pabila nga Supreme Divine Master Pope, Master God King. Isa kay pagka-mutya ka na karon. Pero yung pagka-mastira na mutya ka na. No? Pinaka-supreme kayo. Pinago magkaalam nga atumbok ang pagkabalaan sudan nga ang Iglesia ni Cristo ang Kingdom of Christ doon ako gisukon. Muna yung magkaroon ng isunan, ang isaksihan sa balaan kasulatan o ang tinuod nga lawas o templo o Iglesia ni Cristo patod sa mga Hudyo na tukod human sa kapatan ng unang katuig kita yung kaigo niya na. Kaya nga naman, human nag-iandam ang balaan sudan sa 1973 sa San City. Ipaabot pa po si Sheriff 2019 dito ko di ba sa Kingdom of Priests. Ingon dito, nga bulang makapil sa unang pagkabanaw. Kaya kaning Kingdom of Priests ang unang mabanaw si Abraham. Mauna na rin maulaw, kaya Kingdom of Priests ang supreme founder, resurrected body of Abraham. Nga pagabot sila, ikan sila nasadpan tampong sa kanan ni Abraham. Bawa pa rin kapitan Side City, the new Mesopotamia, ang gilibutan 2 kasuba. Sa Bagungalan, Pulo River, Liberal River, nga mga po dito ang Mesopotamia, gimutan sa Tigris o Euphrates River. Mula ng isunan, o ilalis, sa inyong nasabot o nakita karon sa walay kitagos, sa butel, sa katawanan, kamatauran, o ilipod-lipod, ang Kingdom of Priests, nga mga ang itukol sa inyo sa Sinai, o mga ang ipahihuli ni Jesus, kaya ato sa 26 AD, o karon gibalik sa kanasod atong nakita karon dinhi sa Pilipinas dunay tagsaan dunay Holy City sa 1973 mo napitan o after 46 years nahimo ang iglesia sa hingpit sa 2019 Kingdom Priest mao ni nanandi karon aron mopuyo din sa napitan sa Side City din ang mga tao dinhi sama sa isulti dia
anak sa ngirihan, mag-aabugod sa labaw ng ini. Kaya mupuli ang mga balaan ng katawan sa Diyos. Mahimong balaan kay kingdom of grace. Salamat po Igsoon, binanataman. O akong salamat sa kalang sa mga tutulos. Pilipan mas ng Komite ng Puliyago, mayong gabi na sir. Salamat sa subay sa live, Facebook, worldwide. Dengan salamat, o ang Diyos na palangin kahito, o atong yang po sa kanunay, kakaning kaalam sa Diyos, ikan master, magpabilin sa atong kasing o sa manahuna, uban atong pagbuhat sa tulunalay, sa walay katapusan. God bless us. Itong paliwanagan to, nakuha Naging sila kasabot, naging nauta naging sila. Anak lang 2019, kuan manikot. Kanang manipal. Istorya niya. Pagbuha ni istorya niya. Inani na ang istorya. Sa kanya ko, naging ahin ko sa pero sa pagdali ito sa 15, 19 isip ka nila o 49 years dahil may naman siya ni 15 68 ito yung i-plaster ni diagram para makita sa Inya, hindi kami ni isipon ang 400 po. Mga lunay 19, Pagkatao. hindi na ito madao, hindi na ito mo. May sumpay ito. May sumpay ito. Inya, alis na ang galit ang isipon niya. Kaya tulad ng ginagino 40 ka adlaw si Moises, 40 ka tuig si Moises, Jesus po. 40 ka adlaw si Jesus nagpaspil, 40 ka adlaw sa pagkatanaw. Wala, hindi na ito ikalalis na doon naging 40 itagal ang Diyos. Kung kalit pagdas katulik Romano, doon na po sila 40 itagal ikan po kamatay. Hanggang pagatsi na, sunod sa 40 adlaw. Kaya Jesus. Mau nga, ining tuiga sa 2012. Doon ay kontrobersyal ani nga asko sa Rizal. Kung dinhi ining gapita, hindi ko maulaw, hindi ko mahadlo kung sulti kay Ginoo man, dinhi ko niya yung Kristo. Iingnan ko nga ako, dili na si Pilimon ang Kristo karon na kalibutan, ikaw na. Dili na si isa si Pilimon, uli mo na lang siya karon. Hindi ginagawin ka, ikan anak, ihatag pito, kaya batasan man sa Ginoo na. Mao nga 2019. Wala siya. Muna karon, kompetisyon, tinuod niya po ito, kaya igo mo ng 19, di man ito ma-recheck, kaya maigo mo ng 19 gol. Gawas mo, may ampak sa 19. 1973 mong yapon, biblical mong yapon to. Mao nga, from 2019, binigyan ko na gipakita nga ang akong libanhaw, ang istorya sa Ginoo diri si Abraham. Dili si Isaac, dili si Jacob. Ang libanhaw sa Ginoo si Abraham.
May kung mabanhaw si Abraham, ika ni Abraham, paano ito ni Moises? Banhaw na kanan. Yan ay balulatan, kaning banhaw, istorya lang. Dili kay ang lawas na namatay na ilubog ni banhaw. Ang istorya sa kalibutan no'y banhaw. Dili ito namatay, nalulunok na, wala nakikita, bisan kulang mo, wala tanan, banhaw. Ito dili. Kanang istorya mo'y banhaw. Kay, kung sa po'y kamaturan na ito, nalibanhaw ng istorya, ang pagsulot ni Jacob sa Ehipto. Gibanhaw itong istorya dito ni Jesus. O gani, na si Jesus ipadala sa Ehipto, kaya ang tuyo, aron matuman ang giingong tawgon kung akong anak gikan sa Ehipto. O niya ang gipahinungdan si Jacob man sa bata pa sa Israel, nan siya gihigugma ko, tawag ko ang anak ng lalaki, gikan sa Ehipto. Si Israel mo to, si Jesus di man si Israel. Pero nganong si Jesus may nikanto? Buti pa sabot, ang istorya ni Israel, gibanhaw dito ni Jesucristo. Mo nang kanang istorya mo ibanhaw. Karon, ini aning dapita 2019. Gibanhaw sa Ginoo si Abraham. Kung makaingon ta nga, si Abraham man ako may Adam. Una pa niya. Wa man magsaad ang Dios nga dito niya dali pagkatao ang dili maisip nga ginagkon ng mga anak. Tuwa ang panalangin sa pagdaghan pero naduha to kabahin mataro ng dautan. Resulta wa ginabilin na lunlun na gidautan tungod sa kaliwatan nila butsay nagminyo kung mahimong lunlun dautan sila. Ipadadaan sa Dios og kumatayo dito ni Noe o ang nabilin si Sem. Mao na. Mao nga dinhigit ka ni Abraham kaya ang saad ng madri ni Abraham. Na sama na. Ha? Ay, ayun na. O, ayun na. Di na ito mag-live. Nag-live mo? Uy, live. Live, ayun na. Ako ang really hapa. Mau na. Ini tayo. Mula nagsutana ko. Nagsutana. Kailangan nila? Ay. Nagsutana. Lagi ka. Lagi ka. Ay, nagsutana mo ka. Nasundan ako.